Kristo nagamana ng mga Diyos, nintak na karoon sa kabuntagon, nagkahiusa ang matagusa sa namo Diyos kapag mo nining dalagtaon nga diskusyon. Ingon nga among pag-ausahan ang pagtuki niya sa balaang kasulatan. Nagangyo kami o Diyos na ikaw magkapanalangin sa bawat isa kamuha, aron adunay kalma, gugma nga bupatig babaw sa matagusa ka namo. Salamat o Diyos na ikaw magkapanalangin sa kanang butang. Ilabi na nini po kama puro kamatulan. Salamat sa pagtupang sa pangalan ni Diyos. Buntag na natong salamat sa Roland Park sa imong pagkatan kong kagayunan. Lahit ka karoon mga igala sa pag-upinti sa kamatuuran o sa tanan nato ng mga tigpaminaw o sa tanan ng mga viewers sa YouTube o usab dire sa Cebu, sa Davao, sa Cagayan de Oro o usab sa Bohol, Giti o sa Iligan City o Osamis. Tanan niya sa Bunga, nagtanaw karoon. Thank you very much. So, ang Diyos magpangalangin ka natong tanan o ga-preparado na sa taas sa pagpaminaw sa ilang nindot niya mga nindot niya dito. Okay, daghang salamat Bro Pard sa imuhang panahon nga gihatag sa matapusan kanamo. Ako di ay ang ako yung makibsay din yung maong albate o ako di welcome mga ato mapinalagay gala nga nagsulod sa kanuna ay natin ni Maria nanas Ma Maria di ating katawak. So welcome mo tanan sa ato ang programa karon. Ako balik ni mo Pard. Okay, so daghang salamat Doc. Apalihog pug ko brother Litoy. Palihog ko sa ano? Roselito Subteniente, palihog ko sa pagtimbaya ato mga kaigsuunan. Mayong adlaw kaninyong tanan dia. Bro, makaklaro ba akong ting bro? Yes, klaro kayo bro, klaro kayo. Mayong adlaw sa inyong tanan, mga igsuon di ka ni Kristo. Ako dahil si Roselito Subteniente, Catholic Faith Defender, Cagayan de Oro Chapter. O ani ako mubarog sa nilibong aside aron pagasupakon ang ipamahayag sa permatibo nga absolute Saturday ang Genesis chapter 2 verse 3. Ug mayong adlaw sab kanatong tanan labi na sa atong mga bisita diri no ni atong diri sa atong conference no sa atong GC o sa dia sa atong tigpaminaw mayong adlaw kanin tanan. Balik kanimo bro Roland Pards. Okay, daghan keng salamat brother Roselito Subteniente. So i-check sa nato ang atong live ha kay matud pa sa atong mga kaigsuunan no audio daw. So pero sa akong indicator diri naa may audio no? Brother Joseph Garcia Haspe, mayong buntag og brother Eldefonso Cobel, palihog daw ko comment kung wala bagya po'y audio, especially sa atong mga online listeners karon si Brother Edwin Jimenez sa Church of Christ. Bro, palihog daw kong comment kung nadungog ba ninyo ang atong audio karon. Matod pa ni Ariel Palma, no audio. Antukin, Sister Antukin, nagsimula na ba? Walang sound po. So walang sound, so duha ka buhok ni confirm. Pero si Brother Eldefonso o si Brother Joseph wala man sala ni reklamo no atong kuanon ato sang i-check sa nato ha kay sayang ang atong pamahayag kung walay sound. So Brother Haspe,
Brother Eldefonso, palihog do ko bro kung wala bagi sound bro. Okay, so naaman no? Madungog man ang atong kuan, madungog man ang atong sound, so proceed na ta. Kay gi-check pod nako diri sa akong monitor ang live na to, naka naa naman siya. So ganina siguro basig wala pa toy okay. Okay na daw matod pa ni Brother Eldefonso Cobel. No, so mo-proceed ta sa atong debate karon. Mubasa ta sa atong rules and regulation. Okay? Okay. Rule number one, no? Okay, rule number one, musubay sa tema, dili mulikay sa issue. Number two, tahuron ang moderator kung muingon ang moderator na ruling or moderator's time. Ang mga speakers, kinhanglan muhilom. Pwede mo saway. Ah, okay. Kadali. Number two. Bro, paki-mute sa ko sa microphone, mga Ikson. Brad. Okay, sir. Kanang usog kayo ang feedback sa atong kuan? Usog kayo ang feedback sa atong kaneng tawag ani. Paki-off sa, mic off sa ta, bro. Okay. Kana. Okay, so rule number three, ang tubag nga og pangutana dili mulapas sulod sa usa ka minuto. Pero kung dili kaabot og usa ka minuto, kinahanglan muingon nga maura na ang akong tubag, so muhatag kitag hint no nga maura na ang atong tubag. Number four, ang categorical question, ang tubag og pangutana nga ang tubag nga oo og dili, kinahanglan nga tubagon og oo og dili. Apan pwede i-qualify ang answer sulod sa usa ka minuto. Dili kita mulikay-likay, dili kita muingon nga wala sa tema, bisag naa sa tema. Number five, religious debate kini, so kinahanglan nga ang atong pag-relihoso, pag-inigsuunay ato kina ipakita dere, so walay atake personal. Atakihon lang ang mga argumento, mga fallacy nga mga nahimo sa estilo sa pagtubag o pagpangutana. Number six, makarecord ang mga tagtungod sa dialogo. Number 7. Ang video record dili pwede editon kanang himuong katawanan. Mawala ang esensya sa atong debate. Number 8. Pwede maskin bisang unsang version sa Biblia, pwede Old Testament lang, pwede pud New Testament lang. 66 books or 73 books nga Bible pagadawaton apan. Pwede qualify sa mga debater kung ang gigamit nga Bible translation is sayop. Kinahanglan magpakita sila og ebidensya pinaagi sa screenshot or picturean kung tinuod nga Biblia ang gigamit. Number 9, pagmuingon ang moderator nga ipatubag ang pangutana, kinahanglan tubagon gayud kini. Kinahanglan mo deklarar ang moderator nga wala tubaga ang pangutana, una pa mo paingon sa laing pangutana. Number 10, kinahanglan ang pangutana bahin sa tema or topic. So balikon nako ang tema or topic. Pamatuduan sa affirmative ni Doc Blasito Laig. Ang seventh day diha sa Genesis 2:3 is absolutely Saturday, sumala sa Biblia og referensya. Number 12, kinahanglan tanang standard nga referensya og dawaton ang tanang standard nga referensya. Pwede kini gamiton but subject for review kung gidudahan gyapon nga peke ang gigamit nga referensya, kinahanglan gyapon magpakita og kining ebidensya through picture or screenshot. So aduna kita 10 minutes na constructive presentation, muna ang affirmative paguman follow by negative, brother Rosilito, then vice versa. Muhatag na pod og stand si brother Rosilito, then muhatag og cross examination for another 10 minutes ang affirmative. 5 minutes ang atong rebuttal, mga kahigalaan. Muna ang affirmative, musugot musunod ang negative. So after sa rebuttal, kung gusto mo mangutana mga kahigalaan, pwede ta mo pasudlon sa atong GC para makakuan mo, makapangutana mo live sa atong speaker. Then final stand na to,
final stand na to, 5 minutes muna ang negative, paguman musunod ang affirmative. So ready ba ta diha mga debaters, brother Doc Laeg o brother Roselito Subteniente, ready ba, okay ba ta sa tong rules and regulation? Acknowledge ko bro, acknowledge. Doc Laeg, okay ka bro? Nakamute yakan ta ka Doc? Doc? Nakalimutan ko nga nagmute ko. Okay, okay, okay. Okay, so Okay. Daghan kang salamat. So ang ato ding moderator karong buntaga mga kaigalaan, ang atong igsuon nga gikan sa Church of God Seventh Day, si Brother Bienvenido Sacidon Jr. Siya ang mag referee karon sa ilang duha. Okay? So maayong buntag pagpaminaw kang Brother Buhi nga Paglaom dan maasin. Pasa sa link Brother Roland Pards. Ronel Birula, maayong buntag. Brother Edwin Jimenez, good morning bro. Brother Milba Maghanoy, busy review lang ko niya. Daghang salamat bro. Okay, so madungog na daw. So daghang salamat mga kaigsuonan. So akong ihatag ang floor sa atong igsuon nga si Brother Bienvenido. Bro Bienvenido, as moderator, take over Brother Bienvenido. Okay, daghang salamat Bro Parts. So niana punta sa atong tulumanon. So ang pagsugod no sa atong nga debate, di na nato langanon kay human naman tanan, nabasa naman ang atong rules. So affirmative side. Bro Doc? Yes. Bro Doc, andam ko ka? Oh, andam na Mr. Moderator. Okay, sa imong pagtingog, sugod ang atong oras. Go ahead. Okay, sugod ako. Okay, sugdi na. 10 minutos. Okay, maayo. Okay, salamat. Maayong buntag mga pinalagang mga igala, mga kaigsuonan nato, sa ato ang ka-sparring partner karon nga si Brother Roselito. May buntag usab ya sa tanan nga nagasunod, ilabi na nining gumala sa puro kamatuoran sa ilang paghatag o higayon nga makahimo kita higala sa pag pakigdiskusyon ni ining mensahe gikan sa balaang kasulatan. Ako sabli ay gipasalamatan ang tanan nga nagasunod nini mao nga debate nga paghimuon karong adlaw. So lipay ko nga di naaka mo nagasubaybay sa kanunay mga ipinalagang higala. Nahimo kining dako nga diskusyon karong buntaga tungod nining usa ka pamahayag nga akong ipamahayag karon nga akong pamatudan nga ang Seventh Day diha sa Genesis 2:3 Saturday. Ginungagan ni Brother Roselito og absolutely kay ang akong gipasa sa iya nga tema, pamatudan ko nga ang Seventh Day diha sa Genesis 2:3 Saturday. Iyang gisumpayan higala og absolutely. So ang nitabo nini karon mao ni ang tema. Pamatud-an ko nga ang Seventh Day diha sa Genesis 2:3 absolutely Saturday. Sumala sa Biblia og referensya. So klaro dayag nga nabati nga mao kini ang tema mga pinalagang higala. Usbon ko. Pamatud-an ko nga ang Seventh Day diha sa Genesis 2:3 absolutely Saturday. Now, nganong ako manggipamatud-an higala nga absolutely Saturday o Saturday yun ang naa diha sa Genesis 2:3. Una nga rason. Unang rason nagpamahayag siguro mangutana ni akong katbang karong moingon nga mabasa ba diha sa Genesis 2:3 nga ang Dios nagingon nga Saturday. Mabitaw nga akong pamatud-an. No, muna akong pamatud-an karon. So ang akong gipamatud-an usa lang ang pulong Seventh Day. Akong basahon ni Genesis 2:3 nagkanayon, and God blessed the Seventh Day. And sanctified and made.
ikapitong adlaw kung seventh day. Pero ang God bless, una ang Diyos sa atong nagapanalang mong debate karon ni anang panalangin sa ikapito or panalangin day. Wala ko mag-focus sa Diyos nga nagpahuli sa ikapito day. Wala ko mag-focus sa debate karon nag-isintipay sa Diyos ang seventh day. Ang ato akarong gipukusan higala mao kini pamatuan ko na absolutely Saturday. Mao gayud kini siyang Saturday. Ngano man nga nakahisgot man ko higala, nganong ako man gipamatud-an nga kanang ikapito diha, kanang seventh di sa hindi unang kamatod sumala o sumala sa referensya. So unang rason, barsihan na to ang Biblia mga pinalaga higala. Ang Biblia nagapamahayag sumala sa Levitico 23:3 sa Easy English Bible. Nagingon, there are 6 days when a person can work. The seventh day is Saturday. Klaro kay higala nga gisgutan diri. Dunay unom kaadlaw nga ang tao makatrabaho. Dunay unom kaadlaw nga ang tao magalihok. Apan ang ikapitong adlaw Saturday. Matod pa sa record diri. There are 6 days when a person can work. The seventh day is Saturday. Klaro higala. So kini palang teksto ha. Igo na ang akong gipamatudan nga ang seventh day sa Genesis 2:3 Saturday. Nga naman, ang record diri naging naman. The seventh day ang ikapitong adlaw Saturday. The seventh day is Saturday. Matod pa sa record ko ato tiwason pagbasa. A person must not do any work on that day. It is a day when people meet together for worship. You must not work in any place when you live. It is the Sabbath to the Lord, a day for rest. Matod pa sa record sa Easy English Bible, mga pinalagang higala. Matod pa sa record, nagingon. Niya nang adlawa, dili ka, wala kay buluhato, niya nang adlawa. O niya, ang anang adlawa, ang mga katawan, magakatirok, magakatigom. Aron sa pag-ampo, aron sa pagsimba. Why laing buluhato niya ng adlawa, bisan asa pa kang lugar. Kay kanang adlaw nga igpapahulay, adlaw na sa Ginoo sa iyang pagpahulay. Pero wala ko mag-focus si Gala, meaning worship. Wala ko mag-focus si Gala, kinsay nag-worship niya ng ikapito. Wala ko mag-focus si Gala, kung Hudyo ba ang nagsimba diha sa ikapito. Wala ko mag-focus si Gala, kung Kristiyano ba ang nagsimba niya ng ikapito. Ang akong gipukusan karon nga sa among debate nga gidiskusyonan usa lang gyud pamatud-an ko nga ang seventh day diha sa Genesis 2:3 absolute Saturday. Gibasa na ko Levitico 23:3 tungod kay dunay nabasa diri nga the seventh day is Saturday. Humana. Ang Biblia check na. Klaro na. Nabasa na nako ang seventh day Saturday. Mao pud akong gipamatud-an. Pamatud-an ko nga ang seventh day Saturday. Diya sa Genesis 2:3. Posible mangutana si Brother Litoy ani Roselito. No parehas mami ani nga dunay mga to ang among mga pangalan. Kay siya Roselito, ako Blasito. O to nagkasinabot ang duha ka mga to. Ang posible mangutana si Brother Roselito nini. Naaba diha kanang Levitico 23 mao ba na ang Genesis 2:3. Pwede niya na ipangutana unya. Kitagaan na itong pagtagad. Okay? Usbon ko, ang record ng pamahayag mga pinalangga makaigsuunan ng higala. Matod pa sa Easy English Bible. Pwede niya na i-check. Doon na may siguro siya apps niya na. Ang Levitico 23:3 na kanayon, there are 6 days when a person can work. The seventh day is Saturday. Ang akong gipamatudan, ang seventh day diha sa Genesis 2:3, absolute Saturday. Klaro higala. Napamatud-an diha sa Biblia. Ari na punta sa referensya. Kaya ang ato ang tema karong pamatud-an sumala sa Biblia o referensya. So mapamatud ko igalang subay diha sa Biblia o referensya. Ang Biblia ako nang gibasa doon ay nabasa nga 70 Saturday. Ari ta sa referensya. Unang referensya mga higala, kalendaryo. Ang atong kalendar karon nagapamahayag nga ang ikapito Saturday. Gikan sa first day of the week,
ngadto sa seventh day of the week. Okay, muntan ako na atong kalendar. Nag-una sa first day, Sunday. Sunod, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, ikaunom, pag ikapito, Saturday. So, ang seventh day diya sa atong kalendar. Ang seventh day, Saturday. Klaro kay gala, nga ang unang referensya pa lang, pasado na. Basin po, mangutana si Brother Roselito ni ini. Nga ka ng imong kalendaryo, unsa man na, Gregorian, Solar, o Lunar Kalendar, naana ba na sa Hinesis 2? Pwede po niya na ipangutana higala, kay tubago lang po na ako na unya. Okay. Ang unang referensya higala, igo na, check na. Pamatudan ko nga ang 70, diya sa Hinesis 2:3, Absolute Saturday, tumala sa Biblia, check na ang Biblia, kaya doon na ako nabasa ang 70 Saturday. Pag-abot po sa referensya, check na ang pumirong referensya. Kaya ang mabasa sa kalendar, ang ikapito diya, Saturday. Okay na, pasado na ang duha ka Bible o ang reference. Dungaga lang na ito, reference gala. Ang isa English Bible commentary, nagka na yun. God made a seventh day special. God made us like himself. After we work for 6 days, we need one different day. Just keep in the Saturday, the seventh day in the week. Special because of this verse. Komentaryo sa Biblia diya sa Easy English Bible higala. Ang iyang komentaryo sa versikulo 3 sa Genesis 2. Ang Diyos naghimo ug pinasahi niya ng adlong ikapito. Matod pa sa maong record. Sama sa paghimo sa Diyos sa iyang sa ato ngadto siyang kaugalingon. Iyon dire, kita gihimo sa Diyos, sama siyang kaugalingon. Unya, human sa atong mga buluhaton, after we work for 6 days, human sa atong buluhaton na unum kadlaw, magduna tay usa ka adlaw nga pinasahi nga adlaw. Unya, ang mga Hudyo ni pili nining Saturday ang 7th day. Klaro kay gala. Pero wala lagi ko sumala sa akong gisaysay sa unahan. Wala ko mag-focus kung kinsay nag-observe ni ini. Ang akong gipokusan ni gala nga gipamatud-an sumala sa maong tema, pamatud-an ko nga ang 7th day diya sa Genesis 2:3, Absolute Saturday. So ang ako lang yung bug-at garason. Nga nung ako yun yung gipabarog nga ang 7th day Saturday. Time. Time na? Time na, bro. Okay. Wala ko. Pasensya, bro. Wala ko makita ang relo, bro. Wala ko makita. Okay ra, bro. Okay ra. Wala okay, pa. Salamat, bro. Okay, so ako lang i-remind, no? I-remind lang nato nga ang atong dili na tamo mention o oras. Tanaw na lang mo sa atong time kay ang alarm clock or ang atong time gi-screen share nato sa monitor kay pero okay ra kay kwan na kayo daghan kay gilatag ang atong affirmativo. Wala mo gawas dire, bro. Wala din mo gawas da. Sige lang. Wala makita. Wala kay nako, wala mo gawas dire ang relo. Okay. Sige. Okay ra, bro. Sige, bro. Okay, so mutimbaya sa ta sa tong mga kuano kay bibo kayo ng atong chat room. Maayong buntag kang Brother Gilier Pakana. Matod pa ni Junjun Alcordo. Nadungog daw niya. Wala daw siya madungog pero mabasa niya ang mga comment. So, imposible po, Brother John, kung ikaw ready li kadungog, ang uban makadungog. No? Brother Gilier Pakana, maayong buntag, Brother Gilier. Hinaot nga magpabilin kang buutan. Sister Annalyn Pulanco, maayong buntag, brother. Sister, maayong buntag. O sa atong kay Brother John Paul. Good morning po diha, Brother John Paul. O kang Zednem Jasan. Okay, matod pa niya, no need discussion sa pulong sa Diyos. Kinahanglan gyapon. Binuang na, matod pa niya, dili na siya binuang mga igsoon. Kinsa pa maning atong kuandre, si buhi na paglaom, gawala-wala ang audio lagi. So, depende na siya sa drive sa atong internet, brother. Tapos, si... Ma'am Susan Patenyo Quebe sa Hong Kong, mayong salamat sa pagpaminaw o kang Ma'am Angie Patens. Brother Jerry Laig, basig na kay itimbaya diha sa imong programa, palihog o dakdak diri sa atong programa. Okay, salamat kayo Roland Pards. Ato pasalamatan ang nagtanaw karon sila ni Jigo Baldomero or Rinan Jipre. Ongarap Lopez Dolpe, Tricycad, Bayer Max, o Donato Barsinas, kaubang sabi ni Ildefonso Cubel,
og may buntag matud pa napadre og Dennis Carillo, Pioring Narciso, kauban ni Al James James, Darwin Rilon og Jerry Bacos Al James. Good morning, Brad Jerry. Og si Mark Jandre og kauban ni Joseph Rosalita Dologuen. Mora ni ang atong dugang parts. Okay, so dagang salamat igsoong Jerry Laig sa pag-uting kay sa kamaturan. Brother Dan Maasin, buhi nga paglaom, pwede ka musulod unya na lang after sa rebuttal kung mangutana ka sa atong mga speaker, okay? So, mo-proceed ta karon sa atong kwan, brother moderator, bago na ko ikwan mo, screen share sa nako daan ha. Ya mangutana sa ako kung nakita ba ang akong display. Bro, nakita niyo yung orasan, bro? Nakita, klaro. Okay. Kita, bro. Kita na, bro. Kita na. Okay, brother, moderator, take over. Kita, bro. Okay, itang salamat, bro, Roland Quartz. No? Oh, mo largo ta, mo padayon ta. So, itang salamat, bro, Doc, like sa imong, mainiton kayo ng pagpapatog sa imong tema, nga imong ipamatutan, nga ang 70, nga makita o mabasa niya Genesis 2, Kapitulo 2, versikulo 3, absolutely Saturday, sumala sa Biblia o referensya. Okay, bro, Joselito, acknowledge. Andam na ba ka sa pangutana? Okay, acknowledge. Okay, kung andam na ka, musugod ang imong oras sa imong pagtingog. Go ahead. Okay. Okay, mayong buntag, bro, Doc. Una na akong pangutana, Doc, bisan to na mo ni kaning gipamahayag ganina, pero gusto lang ako klaroon base sa pinaagis ang pangutana. Una na akong pangutana, aduna by Bible version yung mabasa pulong Saturday sa Genesis 2:3? Aduna o wala? Salamat kayo. Mutubag na po, Mr. Moderator. Okay, go ahead. Okay, dagang salamat. Ang imo pangutana na ko, Brother Roselito, aduna by version nga mabasa sa Genesis 2:3 ang pulong Saturday. Kung pananglitan og naa Mr. Roselito, anang kono ni mong pildi ka? Kung naa? Pero wala, ako'y pildi. Inana, kung pananglitan og naa, ang kono ba ni mong pildi ka? Objection, Mr. Moderator. Objection is granted. Go ahead. Ang iyang gibuhat, dili pagtubag, kundi ang pagpangutana sa akong sa akong response. Ang akong katungdanan mao ang pangutana. Dili niya katungdanan ang pagpangutana. Ang iyang katungdanan mao ang pagtubag sa akong pangutana. Palihog ko kan. Okay, palihog ko tubag sa iyang pangutana. Okay, daghang salamat, Mr. Moderator. Ako na gusto siyang gipangutana pod kung okay ba pod siya. Mao ni tubag. Iya pangutana, naa by version nga mabasang Saturday. Wa gyud siya naminaw nga akong gibasa kaganina is English Bible. Levitico 23:3 nagingon, there are six days when a person can work. The seventh day is Saturday. Nabasa ang Saturday o ang seventh day. Time. Kung mauli ako gipamatud-an diha. Next question, brother. Dos, tres. Next question. Objection, Mr. Moderator. Ang ingyata nga teksto, Leviticus 23:3. Ang akong pangutahan na espesipikado kayo sa Genesis 2:3. Dato na ba'y mabasa sa Genesis 2:3? Wala ko nangutahan na sa Leviticus 23:3. Naa sa Genesis 2:3. Aduna ba, usbun ko pangunta na, aduna ba mabasa may Bible version na mabasa pulong Saturday diha sa Genesis versikulo 3. Aduna or wala? Okay, bro, Doc. Diha sa Genesis. Tumag na po, Mr. Moderator. Okay, tumag na po liyong. Okay, salamat kayo. Okay, salamat kayo, Mr. Moderator. Ang Genesis 2:3, akong gipamatud-an ang pulong 7th day nga Saturday. Iyang pangutana, naa ba'y mabasang Saturday sa Genesis 2:3? Muna iyang pangutana, ang tubag lagi akong pamatud-an nga kanang Genesis 2:3 ang 7th day diha Saturday. Hulat na lang kaya ako lalagi kang basahan ana, ay lagkabala ka. No? 7th day akong gipamatud-an diha nga Saturday. So kung mangutana kag naa ba'y mabasa diha, hulat na lang kaya ako lalagi kang basahan.
Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection is granted. Go ahead. Categorical question must be answered categorically. Ano po ang aduna by Bible version na mabasa pulong sa Tor Idea sa Genesis 2:3? Aduna or wala? Mo na ang categorical question. 30 seconds. Aduna okay, or last. Bro, Doc. Aduna okay, po. Okay, ko, Mr. Moderator. Doc, aduna po kay... Doc, 30 seconds, Doc. 30 seconds, time remaining sa imong 1 minute. Okay. Ang akong tubag lagi, hulata, kaya ako nang basahon. Kung mayong kog hulata, naadyo ko'y basahon. Klaro man na, ang record, ang ako sang ipamatudaan ka noon, kaya nang pulong 7th day. Ang 7th day, akong pamatudaan sa 2-3, maunang Saturday. Nangutana kagbabasa ba sa Bible version ang pulong Saturday? Hulata lagi, kaya ako nang basahon. Time, time. Next question, muna, next question. Kung hulata, talo pa, na ako'y basahon. Next question. Kadali lang mga brother ha. Ako lang klarohon ang atong oras nga once nga muhunong og istorya gina-time post nako ang time question na 1 minute kay labi na lag naay mo objection pero paguman sa objection ipadayon nako mao nang naay mabilin sa inyong 1 minute dili ta mo restart kun dili ipadayon lang sa nabilin nga oras sa pagtubag nga usa ka minuto. Okay, mao lang na ato lang klarohon mo nang ganina 30 seconds lang ang na-consume. Nag-objection si Brother Hisaire or si Brother Rosilito, then continue na punta another 30 seconds. Ito lang, ako lang kipatinaw. Brother Moderator, go ahead. Okay. Next question, proceed. Mr. Moderator, paliyaw ko rolling, Mr. Moderator. Wala tubaga. Aduna ba wala? Wala si katungdanan nga mukuan mo pahulak sa ako. Akong tubagon, ayang katungdanan, mutubag sa akong pangutan na categorically, aduna or wala. Wala si katungdanan magpaulat sa ako, aduna ba o naa? Di ko niya paulat. Tubago niya ang pangutan na. Doklaeg. So, categorical, naa ba o wala? Paliwag lang ko gatag sa tubag. Naa ba o wala? Matubag na ko, Mr. Moderator. Okay, go ahead. Matubag na ko, Mr. Moderator. Okay, okay na, salamat. Wala mantika. Ako, okay, paminaw Rosalito ha, bro. Wala mantika magpahunat. Wala tika pahunat, tao eh. Ako lang kang gipasabot nga akong gipamatud-an kanang 7th day di Genesis 2:3 sa Saturday na imo kong gipangita og Bible verse og kanang version sa Biblia nga mabasa ba ang Saturday. Giingnan bitaw kanako nalagi ko'y basahon unya hulat lang wa man ko maingon nimo nga gipahunat kay ko hulat lang ba basahon na nako na unya. Wala ko ningunhunat. Wala ko maingon basahon na unya na ako'y mabasa. O klaro ana. Ay sa tingog sa okay. Dito ha. Kay ako maling oras, usa man ka minuto. Ay sa tingog kadali ha kay musapaw man kanya, di man maayo musapaw. Okay, usbon ko sa pagtubag. Ang akong gipamatud-an nga ang 7th day sa Genesis 2:3 absolute Saturday. Karon nangutan na kag mabasa ba ang pulong Saturday di sa Genesis 2:3. Ang akong tubag nimo hulata lang kay na ako'y basahon. Okay, time okay, next question. Ako'y basahon. Nagpasabot na ako yung mabasa. Next question. Okay, palawak okay, na proceed. Na proceed sa lain, pangunta na. Nakapagpangalan sa Bible version nga makabasa kita Genesis 2:3 pulong Saturday, makahatag ka o dili ka makahatag? Okay, salamat kayo. Mutubag na ko, Mr. Moderator. Go ahead. Mauli ang... Okay, mauli ang tubag. Yeah. Iya kong gipangayuan og pangalan sa Bible version, makahatag ba daw ko og Bible version nga naay mabasang Saturday diha sa Genesis 2:3. Moni ang tubag. Pwede gud na ko nang ihatag unta nimo pero di pa man ako na ihatag karon kay taas pa man atong panahon. Kung ihatag na ko na dayon nimo mahuman atong debate. Munang di lang sana ko na ihatag nimo pero na ako'y basahon. Klaro ana. So di lang sana ko na ihatag ron brother Roselito, kay mahuman dahil ng debate kung makahatag ko alam mo. Munang di sa tamo humano na itong debate kay sayang kay naminaw. Balik nimo, Mr. Moderator. Okay, proceed sa lang pangunta na. Roselito. Sunod. Makahatag ka pagpangalan sa theologian or Bible scholar nga nagpadayag ang Genesis 2:3 literal nga Saturday, makahatag ka o dili ka makahatag? Mutod na ko, Mr. Moderator. Go ahead.
Okay, taga Istubak. Salamat kayo sa nindot kay pangutana ni mo, Brother Rosalito. Makahatag ba ko ngalan sa Bible Scholar nga nagmatuon nga kanahinin Genesis 2:3 Saturday? Pwede ko ti katagaan, pero di palagi karon. Kay kung hatagan ti kakaroon, mahuman man din debate. Munang nilang sa kanag ko hatagan, ana. Kaya nga akong ipamatudan, dili man ang paghatag sa mga ngalan sa mga Bible Scholars. Ang akong ipamatudan, ang Seventh Day, diha sa Genesis 2:3 Absolute Saturday. Muna akong ipamatod. Ang dili ang paghatag sa mga ngalan sa mga Bible Scholars nga naghingalag sa Saturday niya ng Genesis 2:3. Pero kung ganahan yung ka, iatag ko na nani mo, pero dili pa karoon kay mahuman ang debate. O, balik ni mo. Palo ang pangutan na. Next question. Ano na bro? Peter. Sayang ang urat. Okay. Ang Diyos ba naghatag og pangalan pulong Saturday diya sa Genesis 2:3? Ang Diyos, oo o dili? Salamat kayo sa pangutana. Mutubag na ko, Mr. Moderator, ha? Okay, go ahead. Muli akong gingon kagalina nga posibleng... muli akong gingon kagalina nga posible nga ipangutana yun niya nga ang Diyos naghatag bagyog ngalan. Ang Diyos lagi diya sa Genesis 2:3. Ang gingon diya, Seventh Day. Kanang Saturday, ako na'y nagpamatood, ana. Ako'y nagpamatood sa Saturday. Pero ang ato ang gidibatihan kanang Seventh Day. Nga akong gipamatood ang Saturday. Ang imo pangutana, nakahatag ba ang Diyos? Di mo hatag ang Diyos. Oy. Ang record Genesis 2:3, ayog dungagi. Ang record Genesis 2:3, nag-ingon. Ingon din sa 2:3, and God blessed the Seventh Day. Kaya na muna itong gidibatihan ang Seventh Day. Nga no, kaya akong gipamatood ang kanang Seventh Day nga gibatihan. Di panalanginan sa Saturday na. Mo na siya. So, kung mangita yung kana, kulata lang lagi. Di lang ito dali-dali on kay taas pang oras. Okay, balik niyo mo pangunta na. Follow-up question. Sino bang Genesis 2:3? Bro, follow-up question bro. Hello, hello. Go ahead, go ahead. Kini bang Genesis 2:3? Kini bang Genesis 2:3? Nagbasi ba kini sa adlaw sa tao o adlaw sa Diyos? Okay, dagang salamat sa pangutana. Mutubag na ko. Go ahead. Ang Genesis 2:3, okay, salamat Mr. Moderator. Ang Genesis 2:3, wala na ko pamatud-in nga naghatag na siya adlaw sa tao o adlaw sa Diyos. Ang akong gipamatud-an diyan, nga kanang Genesis 2:3, doon ay Seventh Day nga akong gipamatud-an nga Saturday. Busa pangutan ako, Brother Rosalito, nga nung na Saturday ang akong hubad niya ng ikaduhang inang Genesis 2:3. Nga nung Saturday. Pangutan ako, di ay ko pangutan nag-adlaw ba ng literal o dili ba na adlaw ng literal? Mr. Moderator. Hello, nga pangutan. Objection, Mr. Moderator. Go ahead. Yan ang pangutan sa iyong ipangutan. Kunya nga akong ipangutan na base yan sa adlaw sa Genesis 2:3. Base ba kini sa adlaw sa tao, base ba kini adlaw sa Diyos? Naaman sa team makakumpan kina Jesus 2:3 adlaw bakit sa tao o adlaw sa kategory ka lang question man eh. Pwede ko patubag okay. Mr. Moderator. Mutubag na ko Mr. Moderator. 35 seconds. Okay, salamat kayo. 35 seconds to answer. 35 seconds. Ha? 35 seconds to answer. Okay, salamat kayo. Mauni ang tubag. Ang imong pangutan na lagi na ko, Genesis 2:3, kanang adlaw 70 diya, reparado ba na sa adlaw sa tao o sa Dios? Muna imong pangutan na. Samtang akong gipamatudan nga kanang 70 diya sa Saturday. Wala akong magpamatuod o asa na sa giripir. Giripir ba na sa adlaw sa tao? Giripir ba na sa adlaw sa Ginoo? Wala akong magpamatuod na. Ang akong gipamatudan nga kanang 7th day, Saturday. Pangutan ako sa iyang pagka-Saturday. Ay kung pangutan nag-ahan, nag-repair. Naon sa mangkaloy. Time. Okay, last two questions. Okay. Kalit. Bro, dito. Okay. Proceed. Kining Genesis 2:3, aduna na di ay pangalan sa adlaw ni ini or wala pa? Nako. Okay, salamat Mr. Moderator. Ang Genesis 2, versikulo 3, ang gisgutan dia 7th day. Kanang 7th day, akong gipamatud-an nga Saturday.
Haw, klaro? Ang imo pong tanan, naabad yay gisgutang Saturday. Kana laging Saturday, ako'y nagpamatuod na uban sa mga referensya o uban po sa mga version sa Biblia. Klaro man gina. Ako'y nagpamatuod, pero ang nasuwat niya 70. Gipamatuodan po na nga Saturday. Klaro man na siguro, kung mangitag yung kag Saturday, unya na lang lagi, kaya hindi mahumanda yun na debate. Ah, sige, balik kayo, paano ang pangutan na? Okay, objection is granted. Wala akong pangutan, doon na nabay pangalan ining panahon na sa Genesis 2:3. Ado na nabay pangalan sa adlaw ining Genesis 2:3 panahon sa Genesis 2:3. Ado na nay pangalan or wala pa'y pangalan ng adlaw na? Tubag na ko. Bro, Ross, Roselito, tubag na ko. Bro, 23 seconds. Ang pangutan na ado na nabay pangalan sa adlaw. 23 seconds, bro. 23 seconds to answer. 23 seconds. Okay. Ang tubag mao kini. Ang imong pangutan na doon na ba'y pangalan sa adlaw sa Genesis 2:3? Ang Genesis 2:3 lagi, ang nabutang niya, 7th day. Kanang 7th day, akong gipamatulan nga Saturday. Lagto pagkasulti, kanang nag-isgot og Saturday, ako na'y nagpamatuod na. Ngalan sa 7th day. Unya, uban sa pagpamatuod sa mga referensya o ubang version sa Biblia. Klaro mag yun na. Okay, time. Pangutan na lagi ko, ana. Time, next question. Okay, last question. Okay, salamat tayo. Kini ba ang Genesis 2:3 ang 7th day ba diri basihan ba ang gibasihan ba niya adlaw sa trabaho o adlaw sa semana? Salamat kay sa pangutana, mutubag nako. Go ahead. Ang imong pangutana kining 7th day nga na-record sa Genesis 2:3, panahon ba ni sa trabaho o panahon ba ni reparado ba ni sa semana? Mali. Ang Genesis kapitulo 2 verse Egyptian, Mr. Moderator. Go ahead. Okay, ikuan ko no. Kausapo niya ang akong mga pangutana. O, balik ang pangutana. Ibalik ang pangutana. Dili klaro ang tingog. Klaro man. Balik ka lang. Ano na kausapo na niya ang pangutana? Balik ka, palihog. Ang kinibang Genesis 2:3, ang basihan ba sa pag-iyak sa adlaw? Basihan ba sa adlaw sa trabaho o basihan ba adlaw sa semana? Palihog ko bag. Basihan. Motobag na ko. Go ahead. Mr. Moderator, tobag na ko. Okay, brother Roselito, wala ko usba imong pangutana. Ako lang girecap gamay. Kay imong pangutana, kining 70 dirig, basihan ba ni sa adlaw sa pagtrabaho o basihan ba ni sa imana? Muna imong pangutana. So, akong girecap gamay, ano masabtan? Mauli ang akong gipamatudaan. Kining 7th day diri, wa ko magpamatuod kung asa siya gibase. Ang akong gipamatuodan sa Genesis 2:3, nga kanang 7th day, Saturday lagi na. Wala ko magpamahayag, wa mo kakadungog siguro bisag i-review, nga niingon ko gibasehan ni siya sa adlaw trabaho, gibasehan ni siya sa adlaw semana. Wa mo ko magpamatuod. Ang naka-focus ko karon pamatuod-an okay, ko time, na ang 7th day sa Genesis 2:3, after Saturday. Okay, time. Okay. Okay, daghang salamat, no? Bro Parts, balik na ko na imong panahon. Yes, daghang kang salamat, brother moderator. Magpasalamat una ta sa atong sponsor karong buntaga. Puro kamaturan, would like to thanks Mr. Lechonero, ang pinakalami na lechon baboy, anaa sa Island Garden City of Samal. Dili kini matagpuan diha sa Panabo, dili po ni matagpuan diha sa Cagayan de Oro, sa lugar sa atong negative, o samot na sa lugar sa atong iksuon nga moderator sa Lapu-Lapu, kundili naadre sa Island Garden City of Samal, ang Mr. Lechonero, ang pinakalami nga lechong baboy sa Tibuok, isla sa Samal. Punta ka lang sa lahat sa 0951-4120-020 o 0965-9269-444. TJK Glass and Aluminum Supply na sa 212 Hollow Street, Bignay, Valenzuela. Provider og mga screen door, sliding door og any customized glass and aluminum supply. Please contact Ma'am Karen at 0917-324-3356. Og sa atong OSS Medical Enterprises, supplier og mga medical supply like empty dextrose bottle, casting tape, POP, fiberglass, splint, adult and foam traction ni immobilizer. Please contact Sir Ramil at 0925-518-8275.
puro kamutuuran. Would like to thanks also DES Daklan Engineering Supplies diha sa 915 Quezon Boulevard, Davao City, supplier og mga hardware materials like cement, paint, steel plate, deform bars, galvanized zipper lanes, and anyway more, please contact Engineer Fred at 0917-397-4785 o 0949-865-0597. And puro kamatuuran, also would like to thanks Miss Angel P at Hong Kong, no? Usa sa ato mga sponsor nga naa sa Hong Kong, si Miss Angel P, daghan kang salamat, ma'am. Okay, mubasa sa ato mga komento sa ato mga kaigsuunan. Matod pa ni John Paul. Leviticus 23, versikulo 3. Walay mabasa Saturday sa gisgut sa sgutan nga Biblia. Matod pa ni Brother Henaro Lofres. Sabbath in the Bible. Sabbath day of worship was mentioned in 90 times in the Old Testament. Matod pa ni kun dili lang ako basahon ning mga kuana kay daghan kaayo bro kaning tawag ani Brother Henaro, no? Kay daghan kaayo. Ansa pa? Matod pa ni Ma'am Maria Balog og tubagon na ni Doc. Umana ang debate, ang pangutan na sa Roman Catholic kay pagtapos man sa debate. Okay? So, Brother Jerry Laig, basig naay kuan diha, naay itimbaya po ni mo diha sa mga naminaw, Brother Jerry Laig. Salamat kayo, Bro Roland Pard. Salamat sa puro kamaturan og niasab tas pag-uting kay kamaturan ato mga sponsor, mga kapaglaom kay kini nga debate gi live kini sa puro kamaturan og pag-uting kay kamaturan. Kini nga atong sponsor mao ang lechong manok, dili lechong baboy, kundi lechong manok gikan sa Bicol. Lechong manok dili makita sa sama kundi makita lamang diri sa Surigao City ang Bicol litsong manok nga kumupalit kag usa pagka pinagtunga nindot kini. Og sa tanan nato mga sponsor gikan sa gawas ni Mama Maria, kauban usab sa tanan nato nga mga sponsor sa pagpalit og purple corn coffee. Thank you very much. Og naay kun basahon diri kay Jot Parts, mato pa dinhi. Dili man ni kabalo si Rosalito di ay gikan ni Ma'am Icon Villasencio. Patuga-tuga man, dili man nga magamao. Hehehe, gikan ni Miljo Giselle Pipito. Pagkasayon, Sabton Senesis Dostre, muli ko'y pastilito'y. Okay, matupakin sa'yo nagbibit ani. Si Kapaglaom Yuyoy o si Rosalito, si Litoy sa RCC, MRCC kon CFD. Litoy, Genesis 2:3, nag-refer ka na sa adlaw nga ikapitong adlaw ipapahulay nga ipahulayan sa Diyos. Thank you very much. Okay, so balik ka ni mo, Brother Moderator. Okay, daghang salamat, Robert. So, aron na punta sa ikaduhang hugna, no? 10 minutos sa kahon sa pag-response sa negative side, gikan sa affirmative side. Bro, andam na ba ka? Acknowledge. Kadali lang bro, klaro na makita pa ang atong screen share na time. Oras? Atong oras? Okay, klaro kayo bro. Okay. Oh, klaro bro. Sige, okay, pagsingaw sa mo bro, lito mo start ang inyong oras. Go ahead. Okay, yung balik din yung nanan mga igala mga igsoon, no? Ginaot nga ma-realize ninyo nga sa tanan akong tubag, walay direktang, sa tanan akong pangutana, walay direktang tubag. So, kining mong ipag-dibatian, no? Kining Genesis Kapitulo 2, versikulo 3, matod niya, absolute kuno kini, Saturday. No? Absolute kuno kini, Saturday. Usa kini kahiritiko, nga pagtuo, kiritiko, nga panudlo kung kinigitudlo man kadto sa ilang mga membro, no? Usa kini kahiritiko ngano man unang-una wala insigida nagiyap o base sa simana ba o base sa kinisadlo sa trabaho wala kanina klaro diya sa awa kanina na klaro tungod kay ang ika-7th day
Kali base sa simana. Para mag-iyap tag-adlaw sa simana. Tungod kay ang seventh day, gitawag ka nag-seventh day, tungod kay na ay required, doon ay kinanglang buhaton required. Ang required mao ang pagtrabaho o unom ka-adlaw. No? Base sa ingon dia sa Exodus kapitulo 20 versikulo 11, gibuhat sa Dios ang tanan butang dia sa kalibutan sunod sa unom kaadlaw. So nagtrabaho ang Dios sunod sa unom kaadlaw. O base sa iyang sugo, no? Base sa iyang sugo sa Exodus kapitulo 20 versikulo 9, you have 6 days you can do all work. So magtrabaho ka unom kaadlaw, so base sa adlaw sa trabaho. Dili adlaw sa simana. No? Dili base sa adlaw sa trabaho, dili base sa adlaw sa simana. Kay busa gani gitawag ka nag-adlaw ng igpapahulay, gikan sa pulong pahulay. Nagpasabot ka na hago. No? Gikan ka sa hago. So kini Jesus Christ mga kala mga igsoon, ang seventh day dili base sa adlaw sa pagpamuhat. Base sa adlaw sa pagtrabaho. No? Dili kini adlaw sa simana para i-absolute na itong Saturday. Pero apan ngano man nga kining adlaw ang ipapaulay sa mga audio na full man into Saturday. Tungo sa kini base sa ilang pag-handom sa ilang adlaw sa kagawasan sa gikan sa Ehipto. Deuteronomy kapitulo 5 versikulo 15. No? Mukha na ang basihan. Tungo kaya ang Sabbath, it also commemoration of liberation of liberation to his people. To his people. So mo na siya, no? Mo ka na ang ang pag akong gisupakan nga kining Hinesis 2:3 wala diri in sigida nagsugod ang paghanay sa adlaw sa simana. Kano man? Kung atong basiya, isa sa iyong basiyan mo ang kalendar, mo kini mga igala mga igsoon, paminaw ka mo. Kay tagaan ta mo og background sa kalendaryo. Unang nag-move na sa kalendaryo mao ang Ehipto. 5,000 ka tuig ng milabay. Ha? 5,000 na ka tuig ng milabay. O gadun na sila napulo kaadlaw sa isa ka semana. O gadun na sila napulo kaadlaw sa isa ka semana. O gi-adapt kini sa Babylonia. Ang Babylon calendar ana sa between 2100 BC to 2000 or 21st century. O kining Babylon calendar matod pa sa usa ka online nga preferensya mao kining gingon sa dili ako anya matod ni sa online kay basin yang gamiton nakuha ko noon eh. Akong klaro hindi niya kuha matod kini basihan lang ni sa online nga referensya. 7-day week originates from the calendar of Babylonians, which turns based on the Sumerian calendar, dated on the 21st century BC. No? Nakita ninyo? So ang mga paghanay sa adlaw sa simana, wala instant nagsugod sa Hinesis 2:3. Kaya kinanggi ba siya niya adlaw sa pagpamuhat, adlaw sa pagtrabaho? Pagpangalan sa mga adlaw, wala, sigida ka na sa mga Hebrewa nun. Matod pa ni John Hill, o sa theologian o Bible scholar, na ang iyang siya tawag interpret o ang iyang komentary sa isa ka versikulo sa Biblia, sa panahon sa Hesis, sa panahon sa Ezekiel 24 versikulo 2, Son of Man, write thee the name of day. That day is the day of week was well as the what day of the month, whether the first day, the second day, third day. For the Jews had no other names for their days as we have. Ang pangalan ng mga Hudiyo kaniadto sama sa atong gipagbatunan karon. Kini mao kini ang panahon nga pag
sulungon sila sa mga Babylonia. No? Maudyay nga ang maudyay mga Egypto nakakuha og idea gikan sa Babylonia. Labi na sa pagpangalan sa mga adlaw og da pulong sa tordi mga higala gikan kini sa Roman calendar. Dili kini sa Jewish calendar. Pulong sa tordi gikan kini sa Roman calendar. Brother, ang brother. Roman calendar nag- excuse me sa oh. Excuse me sa kanang biyaan sa tamuha dia karon kadali ibilin na ako kay moderator kay nangita sa kwas sa gawas. Bro, bienvenido. Paki-check lang ko sa time niya. I-continue lang ang time bro kung di pa ko kabalik bro. Ikaw sa pag-timekeeper bro, bienvenido. Can I okay, okay. Nangita sa kwas kadali kadali. I-continue lang ako. Okay, okay resume. Pakita na lang sa time. Okay, padayon. Okay, ang pulong Saturday gikan sa Roman calendar. Paghalad mo po sa ilang Diyos, Diyos na si Saturn, si Saturnus Dies, no? Ang Roman calendar, nagsugod niya itong 700 BCE. Pagpado na sila yung walo. Madlaw sa usa-usa kasi mana. No? Puwa ka ng mga igala mga ito na kining Genesis 2:3, imposible yung kinimahimong Saturday. Ngano man, dili ba siyan ang seventh day, ang word seventh day para ato nang i-connect sa Saturday nga mo'y seventh day kalendar tuwing kaya dili kalendaryo ang basihan nining Genesis 2:3. Dili po simana ang basihan nining Genesis 2:3. Ang basihan mao ang adlaw sa pagpamuhat sa Diyos. Ug walay pangalan ang Genesis 2:3 ug walay na kahibalo ug unsa ka nang adlaw. It's a mo ka na ang pagkamatuod. Kumuingon ka ang panudlo nga Genesis 2:3 mao ang Saturday, absolute Saturday, kritiko nga pagtuo, kritiko nga panudlo kung gikinig itudlo man. No? So kinida ko kayo nga sayop mga igalang person. Kay wala pa'y pangalan ang adlaw sa mga adlaw ni ining panahon na. O gulap. Papod maimbento ang kalendaryo ni ining panahon na. Wala pa ginaimbento. Hinumduman na ito nga si Adan na buhat sa ikaunong kadlaw. O kanang pagbuhat, wala siya, wala i-record sa Biblia na si Adan gisultian sa Diyos na ikaunong na siya sa kadlaw gibuhat. O wala po i-record sa Biblia nga nasayod si Adan na ikaunong kadlaw siya nabuhat. No? So, mga igala, mga igsoon, atog yung sabton pagtarong ang Biblia. Wala magsugo ang Diyos na mag-iyapag pito ka semana, at pito ka adlaw sa semana, kundi ang sugo sa Diyos, magtrabaho ka gunot ka adlaw, o kung ikapito ayaw pagtrabaho pagpahulay. Tungod kay ang basyan, iyap sa adlaw, mao ang pagtrabaho. Dili basihan ang adlaw sa semana. Wala ang tanabasi sa Diyos. Wala po sugo sa Diyos. Wala po suguha sa Diyos nga nandanog sa Tordi ang seventh day. O base sa iyang pamayag, iyara kining dugang-dugang. So iya-iyara de kini. Dili iya sa Diyos. Kung iya kining ipa-implementar, so sa ato pa, kini huna-huna sa tao o dili huna-huna sa Diyos. Una-una sa o gudili kini una-una sa Diyos. Busa mga ikala, mga igsoon, ato kini batunan o pagasabton, pagayo. Kung lantaw na ito, uting tayo na ito, unsay basiyan sa seventh day. Di nila makadungog tag seventh day, automatic Saturday. Di nila ng seventh day Saturday. Tungkol kay ang seventh day sa Biblia, nagbasa sa kana sa unong kadlaw. Again? Time. Bro, Lito. Bro, Lito. Oh, time na? Okay, kos na limang oras. Okay, kape, kape. No? Salamat, salamat. Salamat sa imong mainitong nga pag response, no? Gikan sa pagtuod sa pag-approve website. Okay, matusat na sa pagtimbaya. Bro, Jere. Ay. Okay, pagtimbaya na po, Jere.
Tambaya sa natin on niya si Sir Reynarov Lopez o si Tido matupan niya ang nagsulti nga ikapito 70 maong adlong igpapahulay ang Katoliko mo'y gahatag o ngalan na sa turde sa pano sa ikapito kaadlaw gikan ni Brother Hinaro. Ang Gregorian calendar nagtugaan niya ang ikapitong adlaw mao ang turde El Defunso Cubil. Kapadre, si Bro Lito hindi ay kaagmang si Remy ay punostis. Aljo Grandes nagpapakarosilyo o nilaglibo. Lito, kung samanday ng adlaw ang ipapuloy sa Diyos nga inyong libasyan o wala kay basyanan, gikan ni Milibalyo ay konbilasinsyo. Pag-sure, Brad Lito, gikan ni Milibalyo. Mauni, Mr. Moderator, ang atong mga nag-komento karon. Okay. Daghang salamat o sa mga pangutana. Hello? Bro, okay, pwede na pangutana. Okay. Yes. So wala pa man si bro pa. Ako sa'yo mag-timer karon. Sa iyong pagtingog, musukod ang timo. 10 minutos. Go ahead. Okay. Unang pangutana, brother nito. Okay. Matod pa nimo sa imo pangutana na ko kaganina ang Genesis 2:3 doon na ba'y mabasang Saturday? Kato, tininood nga imong pangutana na ko nga nangita kag Saturday or wa ka mangita anag Saturday? Base sa akong di pangutana ka nimo kung sa akong pangutana nangita ko kanimo Bible version nangita ko nangita ni Bible version na mabasa Saturday. Yeah, sa Genesis 2:3. Wala ako nag-gisko, wala ko nag-gisko sa open text to. Kundi specificado sa Genesis 2:3. Baka nang tubag. Okay pa. Follow up na pangutana. Kay nangita mangkag pulong Saturday sa Genesis 2:3. Kung doon ako'y mabasa sa usa mga version sa Biblia na ang Genesis 2:3, doon ay Saturday. O yun na nimong, pildi na ka. Ako lang gipangita, wala akong uyo na pildi na ko, kung pili ako lang pangitaon, kung unsa ka na nga version. Unsa ka na version para pangita na ako, lantaw na ako, kung unsa ka na nga version. Mako ka na lang tubag. Ang pangutan na ako, ako'y mapasa o mapakita nimo nga version nga nagisgot og 7 days Saturday yun ang bali mong pwede na ka o yun ka na o dili ang akong base sa akong tubagdain na wala dili kumuhang ko nga pwede na ko tungkol kaya ako lang tuyo nangita na ako Bible version para masuta na ako. Ang akong kwan is pagpakita man kung ano na ba'y Bible version. Mao ka na akong kwan na, mao ka na akong tubag. Mao gani, ang pangutana na ako, kaya di man ka mo ang kumpildi ka, pero mo uyo na ni mo kung doon ako'y mahatag, na doon ay ay mabata. Uyo ka na, or supako ni mo? So taon sa nako, ayan ako uyunan. So taon sa nako, ayan ako uyunan. Dili na ako, basta-basta mo uyun without reviewing the evidence. Okay, salamat. Kung doon ay ebidensya ang mapakita, ilabi na o makita yun na to. Kung doon ay makita nga ebidensya, uyo na ka nga pildi na yun ka na. Dili lagi ang atong pagpahata sa kamaturan. Dili kung sa ito o sa pildi. Nga kung kung pangitao na to, kung naod na ba'y Bible version nga magsulti ka na nga siya sa Saturday. No? Okay, salamat kayo. Salamat kayo sa imong tubag nga dili gyud ka musugot nga mapildi. Maluwat nga pangutana. Imong gisgutan ang kalendar kaganina. Okay. Gisgutan nimo ang kalendar. Okay. Pangutana. Unsa may ikapitong adlaw sa atong kalendaryo karon? Unsa may ikapitong adlaw sa atong kalendaryo karon, tubag? Okay, tubag. Yung kapitong adlaw sa kalendaryo karon mao ang gitawag og Saturday.
gikan sa pulong nga Saturnus Dies nga gihalad ngadto sa Dios-Dios sa mga Romano. Ug kini din ang kalendaryo wala na basi sa Dios nga kana mao'y basihan. Ug wala pud kalendaryo sa panahon sa Inesis 2:3. Kung kalendaryo sa panahon sa Inesis 2:3. Kaya ang kalendaryo nga atong gigamit karon Gregorian calendar nga namugna niya atong 1582 AD. Dugay na kayo. O niya ang gisgutan na ito, mao ang creation. Kung wala'y kalendaryo sa panahon sa creation. Okay, follow-up na pangutana. Kay uyunan manimo nga ang ikapito diya sa atong Gregorian calendar. Saturday. Mao yon ka karon nga kanang ikapito di ay diha gipamatud-an nga Saturday. Mao yon kana. Aka uyon na ko ang ikapito sa kalendaryo Saturday pero di na ko yon nga ang Inesis 2:3 nga 7th day diha nagpasi sa kalendaryo. Tung kay wala basihi ang kalendaryo niya na kay wa pay kalendaryo sa panahon sa creation. Okay, salamat kayo. Mo follow-up ko sa pangutana. Matod pa nimo, uyon na nimo nga ang ikapito Saturday. Pero di ka mo uyon kay wala pa Inesis 2:3 ang Saturday. Kay wala pa yung kalendaryo. Kung akong mabasa lagi nga Inesis 2:3, doon na naif word nga Saturday. Mo uyon na ka. Natubag ko na ang pangutana sa ganina pa. Bali, redundant. Same question si Max, sir. Ipaloap ko lang na. Same question si Man, sir. Okay, follow-up na pangutana. Kay matod pa nimo, natubag naman nimo na. Ang imo bang tubag nagapamatuod nga wala gyoy mabasang Saturday? Or na ay mabasang Saturday nga akong gipamatudan? Natubag ko na nagyapon ka na. Kinanglan sa tao ng ebidensya, kaya haya na to uyunan. So tao ng ebidensya, wapa kay nahatag na Bible version. So wala kay angay pag-uyunan o wala pa po yung angay nga pag-asapakon. Kay wala ebidensya nga napakita. Absence of evidence. Matod pa nimo, Brother Ross. Alisumpay pa mo din. Okay, mana. Bukalap na ko. Okay, go ahead. Matod pa nimo, Brother Rosilito, wala pa ko'y napakita nga ebidensya. Munang wak pa kay gisupak. Bot may pasabot sa imong gisulting wa ka musupa kay miuyon ka. Namina ko sa tubag di unta ka mo tanana. Walay angay uyunan, walay angay supakon kay walay ebidensya. Opinion, absence of evidence is result of opinion. All opinion are equal with the absence of evidence. Okay, humana ka kay mong utana na po ko. Humana ang tubag. Okay. Pangutana. Matod pa nimo, walay ebidensya. Kung makahatag kong ebidensya nimo lagi, akong basahon ang ebidensya. Mooyo na ka nga doon na gina'y mabasa. Ang akong sulti ka nimo, paminawa, ayaw usbang akong gisulti ka nimo. Kay kasagaran akong pangsulti, imong gayon na usab. It's my time. Up to one minute. Objection, pahit. Okay, ga-objeto, bro, Rosalito. Karoon pa kung i-objeto sukat. Last 2 minutes and 46 seconds. Wala na ko usba ang imo, ha? Nangutana ko nimo. Tuba na lang. Objection, counter-objection, Mr. Modifico. Pahit, counter-objection. Wala na ko nun niya usba. Pero klaro kayo, lahi ang akong gitubag, lahi ang yang gisulti. Busa na kayo ko yang giusap. Busa akong giklaro sa kahanginan. Objection ba ako? Nag-objection ba ako? Busa akong giklaro sa kahanginan o sa naminaw nga ang akong tubag yang giusap. Para ako ipahibalo nga klaro nga yang giusap ang kwan. Lahi sa akong gitubag, lahi po ang yang pamahayag. So, okay. Paliyog mo, drooling sa klaro man ang pansulti. Okay, go ahead. Objection. Objection, go ahead. Objection, akong klarohon. Akong gipangutana siya, base sa iyang tubag. Nag-usab na ko siyang tubag. Nangutana ko, ang imong katungdanan, pagtubag lang, Brother Rosalito. Manang tubag na to? Gitubag ka, counter-objection, Mr. Moderator.
tumbag na ako siya. Pero ang problema, ang akong tumbag yung gausabon. Okay. Presenta sa question and answer. Manaka. Okay, last 2 minutes. Okay, salamat kayo. Sitikan, ang nabilin sa oras. Pangutana, bro, Doc. Okay, salamat kayo. Okay. Atot pa ni mo, Brother Roselito. Nangutana ka sa ako kaganina o naaba ko'y mahatag nga pangalan sa Bible scholars nga naghisgot Genesis 2:3 nga Saturday. Naaba. Kung akong mahatag nimo karon ang pangalan, mooyon na ka nga naagyud ay naghatag og Saturday diha sa Genesis 2:3 base sa imong gipangayo. Ako nang sutaon kinsang at Bible scholar o theologian sang naghatag, kaya na ako uyunan, kaya na ako supakon base sa yang gipambayag. E wa man pa man pamakagilatag, wala pa makagilatag, wala kaya nga wa pa koy angay supakon, wala pa koy angay uyunan. Kaya wa makagilatag, gusto na mag-uyun-uyun kung na-isun sa bumuswak, supakon, wa pa makagilatag. Okay, next question. Saan ako? Question. Sunod pangutana. Aw, oh, sunod pangutana. Okay, salamat kayo. Matod pa niya, nga iya sang sutaon. Iyang sutaon kung naabagyoy kinsa nga Bible scholars. Kung maghatag kong pangalan karon sa Bible scholars nga nagpamatuod, nga ang Seventh Day Saturday, imo pang sutaon or humana ang debate? Dili inap nga ang Bible scholar mingon 7 Saturday, kundi dili ang akong gipamahayag, akong gipangita nga Bible scholar nga nagpadayag nga kanang 7th day diya sa Genesis 2:3 espesipikado, Genesis 2:3 mapasa ang Genesis. Okay, balo lang yung last 1 minute. So man ane, prosita sa duha ka pangutana ha. Sige, padayan bro ito. Klaro sa iyang komentaryo, maklaro sa iyang komentaryo nga Genesis 2:3 absolut ni Saturday base sa tema. Kana uyunan ako. Mo kana akong tubag. Okay, duhan lang ka pangutana, bro. Salamat kayo. Dok Laeg, duhan lang, ah, duhan lang kay duha ka pangutana. Duhan na lang okay. Ka pangutana, bro. Atot pa Dok Laeg. Ay oh, sige brad. Okay, sige. Bro, salamat. Matod pa mo, mouyo na ka kung ang Bible scholars gatudlo gyud ya base sa Genesis 2:3. Mo na imong giingon kaganina. Nga absolute Saturday gud siya. So, mouyon na ka. So, kung mouyon ka, kung doon ako'y mahatag, ang akong follow-up nga pangutana, humana ba ang atong debate, ana, or mag-debate pa gud ta? Ikadua, so, akong tubag. Mag-debate pa gyapon, kaya wamang kagilatag nga ebidensya. So, taon sa lagin nato, wapang magagilatag. So, taon sa lagin nato ang ilatag. Kaya nato, ayan ako yun. Kaya, Kristo man sa kayo mag-uyon-uyon ko, magsupa-supa ko, wapay ko yun ang magsupa ko, natag sa ebidensya. Kaya na ito, yun ang magsupa ko. Okay. Okay, salamat kayo. Manapang. Okay, katapusan. May pangutana. Godo. Last question. Okay. Ni robot man, bro. Nagrego pan signal. Commemorate the original 7. Gahi bro ni, gahi bro. Okay. Sabat Britannicang ebidensya. Ang reference Sabat Britannica. Pwede niyo na i-check sa www.britannica.com. Ang usa sa mga pamahayag dili nga ang Seventh Day Saturday tumala sa ikapitong adlaw nga ang Dios ni Paulay. Tinuod ni o bakak? Wala na. Bro Lito. Bag. Hello. Para mo tubag si Lito. May, o may basiya, o may pangalan sa adlaw sa panahon ni kaniadto. Kaya ang basa, ang pangalan sa adlaw, pangutana sa mabunod
Kakna. Sigurikan. Ang ako pangutana, klaro mo yun na, kategorikal mo lang ang pangutana, niya makita mo lang sa Sabat Britannica. Ang ako pangutana ba, kining seventh day, isgutan dali, nga nag-refer sa seventh day, on which God rested after completing the creation. Ang pangutana na ko, tinuod, bali o bakak? Tinuod, bakak, kategorikal. Clarification, Mr. Moderator. Clarification, Mr. Moderator. Okay. Clarification, Mr. Moderator. Go ahead. Pwede pa ba na ako sutaon sa una, makita na to diya sa atong GC para ayan na to tubagon kung kuan, kung tinuod ba yung ipang pamahayag base sa referensya niya. Okay, sutaon sa ang referensya. Kaya na to tubagon, base niya lahi ang referensya, lahi ang yung gisulti. Pwede ba na ako, Mr. Moderator? Palihok ng screen chat. Di. Ma-screen chat nimo? Sabi ko kabalo mo kanina ni. Link, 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 link. I-screen chat nimo rin imong i-send diri sa atong group chat. www.britannica.com nga itap, i-type lang ang The Sabat. Okay. Pwede nyo i-check. I-check lang, i-check. But nito, i-check lang, palihog. The Sabat Britannica. Nag-search pa sila, Mr. Twitter. Okay. Oh, basa sa Tagadyot. Ah, sige. Alam sa kong timbaya, ay ato sa pambuton si bro dito kung na-search naman niya. Okay. Ato pa ni Mili Valle Icon Vilincincio, tubaga ang pangutana dito ay ayaw pagkomentaryo. Maura ni mo tubag sa pangutana ng mo komentaryo pang ang imo unta tong danan dito ay maura man ang pagtubag sa pangutana gikan ni Mili Valle Icon Vilincincio. Technical na. Rosindo Makiputong. Ayaw dugaya basahan na aron mas ma. Masita na niya o masuta niya. Ronald Sabugo Garzon, tata maglinte o pato pa ni Rosindo Tabulay o Nislipoy, basahan na yun. Okay na nga usap, pato pa ni Icon Vilasincio Litoy, klaro ang pangutana, ayaw naglikoy-likoy. Okay, maone ang nagkomento sa atong pag-uting kay Skamatuoran. Si Fred Gilog, Genesis 2:3 o Exodo 28, managsama ba nga adlaw o lahi nga adlaw? Gikan ni Fred Akilog. Okay. Rosindo Makiputin, basahan na. Likay naman, basahan na. Categorical question na kana litoy o ipatubag yun. Okay. Mone, Mr. Moderator, basin nakahiling na sila sa ilang dokumento niya. Okay, dagang salamat, Bro Jerry. Bro Lito? Imo nang natikto lito. Clarification na ako bro. Ako ang basahon bro. Okay. Go ahead. Basahon ko ni ang yung ipasabot ha. Sabat. Hebrew Shabbat. From the Shabbat feast or disease. Day of holiness and rest observed by the Jews. May sunset Friday. Nightfall of the following day. The deviation of the biblical story in creation. And where was the evening? There was a morning. Genesis 1:5. Opening ng si Pasabot. Signal mo bro, Doc. Bro, Doc, signal mo palihog. Hello, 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 hello. Palihog. Kaya kung pahitong bata, kaya ako ang tinig ang bata. Okay, palihog sa tag. Mute sa inyong mic. Katong... Bro, bro, Fardson. Hello, hello, bro, bro. Okay na, bro. Okay na. Unsa asa na talapit? Okay, last clarification ko, bro, Roland. Nag-tarify pa sa Sabat. Brother Litoy. Pag-uting ka sa iyang referensya na gigamit.
gusto ako tingkayon. Kanang the Jewish Sabbath, ako basaw na. Ako basaw ng Andre. The Jewish Sabbath from Hebrew Shabbat to rest is observed throughout the year on the seventh day of the week, Saturday. According to the biblical tradition, it commemorates the original seventh day on which God rested upon completing the creation. Kanang words. Okay na. Tuban. Okay. Oh, kanang word. Tuban. Wala ka na nag-isdot sa Genesis 2:3. Busa ka na, nag-isdot ka na sa Jewish Sabbath. Nga ripirado ka na sa Deuteronomy Kapitulo 5, Versikulo 15. So, commemoration of rest, of course, kahit tayo gi-require ng Diyos nga Exodus 20, Versikulo 9. You have 6 days in Shabbat. You have 6 days in which you can do all your work. Ibuhat ka na sa mga Udito. So, dili ka na ripirado sa Genesis 2:3. Ripirado ka na sa Jewish Sabbath. Ripirado ka na sa Jewish Sabbath. Dili ka na sa Genesis 2:3. Ang atong subject matter mo ang Genesis 2:3. Dili ang Jewish Sabbath. Okay. Mo ka na. Okay. Minute. Natapos. Rupert. Yes. Napay-palap. Wala. Okay. Question na to. Okay, sige. Salamat. Okay, Rupert. Paliksan ako rin mong panahon. Okay, daghan kayong salamat, brother moderator. No, pasensya na mo. Nawala ta kay nainangita sa kuha ba. Importante kayo. So karon after sa atong rebuttal mga kahigalaan naatoy gusto mangutana si brother Dan Maasin, ang butag naa pa ba si Dan Maasin kanang gusto dai diha mangutana sa atong mga speakers no after unya paki kuan lang mo comment lang mo dire sa atong comment lang mo dire para matagaan na to og pagtagad ang inyohang kuan ang inyohang mga pangutana. So comment lang mo para pasudlon ta mo sa atong group chat no. Nagpalinya na si Buhi na Paglaom, si Brother Dan Maasin. So mubasa sa taog kining tawagan ni. Komento matod pa ni Ma'am Maria, Sister Maria Balog. Creation ang gihisgutan diha gikan sa Genesis 2 hantod sa 3. Matod pa ni Miff, Felicity Piamonte, inyuhan ng kalendar og Saturday Lights, amua ang ikapitong adlaw sa simana. Kanang adlaw among gihatagan og value. Okay, so matod pa ni Ma'am Susan, dili daw kabalo mo SS Agoy. Ang Dios di ay nagpahulay, dili ang tao. Matod pa ni Ma'am Susan Patinyo Kuebe. Ania ang Catholic book, a Catholic Bible scholar nga gipamatud-an nga ang Saturday ang seventh day. Matud pa ni asa man to? Adara diay. So, taas-taas man iyang kuano. So question, which is Sabbath day? Answer, Saturday is the Sabbath day. Okay, why do we observe Sunday? So daghan kaayog kuan si Hinaro Lofres nga gipanglatag. Okay, dudes putian Donald. Si Dok Laeg, mura og abogado. Ayaw pag inabogado, Dok. Estilo mana sa abogado imong imuha ba? Okay, matod pa ni Dux, ni Dudes Putian Donal. Ipagawas dayon ang gipangayo sa CFDO. Matod pa ni Ma'am Sister Annalyn Pulangko. Sakto gyud ang CFD kay sa Genesis 2:3 dili nagpasabot og Saturday. Matod pa ni Ma'am Annalyn, El Defonso Cobel, ang maayong balita, Biblia, sa adunay Deuterocanon, nagtugan, ang ikapito mao ang Sabado, makita ka na sa listahan sa pulong, Juan 17:17, ang pulong mao ang kamatuoran. Okay, Eden Kalisa Misa, bro, ayaw ingna nga heretics teaching ka na, bro, kay God is so wise, to be mistaken. Wala gipa libog sa Dios, ikaw lamang ang naglibog-libog. Wala man ta problema bisan unsa jud ang base of today's calendar. God understands. Maayo Brad Peter Bindon kay naminaw diay ka. Matod pa ni Edwin Jimenez. Okay. So daghan patag mga kwano so katong gusto nga mangutana after sa rebuttal
PM lang mo kay pasudlon tamo sa tong GC. Brother Jerry, laig diha sa pagutik kay sa kamatuuran. Palihog kog dakdak sa mga komentaryo diha sa atong mga kaigsoonan. Okay, matud pa din eh. Salamat kayo ka Pards. Milibilya Icon Villasencio, dagma na wa na pildin ng guslitoy. Okay, awesome si Yap de la Piña. Oh, siap April de la Piña nagtan-aw sab. Litoy, Likoy, asay tinuod ani, Likoy o Litoy tubag. Gikan ni Peter Pindon. Fred Kilog ang Exodo 28 na mabasa nga Sabado litra po litra. Ang Genesis 2:3 managlahi ba ang adlaw sa Genesis 2:3 o Exodo 28 nga parehas ra man creation. Okay, mauro ni Parts. Okay, daghang salamat, Brother Jerry. So, balik ta kang sa atong moderator. Okay, daghang salamat, Bro. So, sa atong pagpadayon, at sa rebuttal, munang affirmative side. Bro, Doc, palihog ko sa oras, Bro. Pards. Yes, go ahead. 10 minutes. Okay, okay salamat. 10 minutes, rebuttal. 5 minutes lang, Bro. Bro, 5 minutes lang. 5 minutes? Yes, yes, yes. Ang ilang final stand? 5 minutes, Gapon. 5 minutes, Gapon. Okay, sige, Bro, Doc. Brother. Final stand, apay final stand, oh. Oh, sa imong pagtingog, musog ka rin mo. Okay, salamat kayo. Okay. Mga pinalagayigal, ha? Akong gipangutana si Brother Lito, niya ng Genesis 2:3, kung doon ay babasa, uyun na ba niya nga pildi siya. Di man siya mauyun nga pildi siya, pero uyun na siya na nga doon ay mabasa. Okay. Akong basaw na ubang mga referensya, mga igala. Gisgutan rin sa Collins English Dictionary. The definition of seventh day. On the seventh day, Saturday. Matod pa sa Collins English Dictionary sa Collins Gala nga ang seventh day, Saturday. Gipoob na nila. Ang Merriam-Webster Dictionary or Merriam-Webster Dictionary. Yung definition of the seventh day, advocating or practicing observance of Saturday as the Sabbath. Klaro mo na mga pinalagay gala. Unya doon na pa'y compact Bible commentary nag-ingon. Ang compact Bible commentary, the Sabbath is Saturday. The next day is the first day of the week, Sunday. So, gipod na nila higala nga ang ikapito, Saturday yun na. Unya, waway problema si Brother Lito ali sa kalendaryo kay yung okay man siya nga ikapito, Saturday. Di lang kuno na sa Genesis. Di lang kuno na sa Genesis. So, doon ay mabasa nga angay basahon higala nga iyang gipangayo sa kuha. Ang iyang gipangayo sa kuha, mabasa ba yun sa Genesis Kapitulo 2, Versikulo 3, ang pulong Saturday. Muli ang gipangutana. Muli mo puli akong gipamatunan. So, muli ang record sa balaang kasulatan ni Dagan ang nagpamahayag may tungod sa iyang pangutana na pagkayod. So, naiayag rin. Nga giingon din kaganina, ingon siya dili ko na nireparado sa Genesis 2, pero nag-ingon, oh, the Sabbath Metallica, the Jewish Sabbath from Hebrew Shabbat, Taurus, is observed throughout the year on the seventh day of the week, Saturday. According to biblical tradition, it commemorates the original seventh day on which God rested upon completing the creation. Creation, man eh. Ang gimension din creation. So, lagpo pagkasulti, gipamatod ali lang ang kanang 70 days sa creation, Saturday na. O doon ako'y basahon ni Gala. Nagplano ko ani nga ako ni basahon, katapusan na. No, katapusan na. Pero daga mga request nga basahon ko, no. Pero mas mayog yun sa final stand ako ni basahon. No, final stand na lang ako ni basahon. Basahon ako ng Levitico 23:3. Kay naman di ang 70 days Saturday. No? Gibasa na na kopil na ang mga reference. Nabasa na tanan. Unya ang iyang tubag. Aw, mutubag lang siya igala nga iya sang sutaon. No, iya sang sutaon. Na ang lisod ani, ako lang siguro ang video ho ni pag-abot sa tayong mga higala. Sa final stand na to, video ho na lang na ko ni. Unya, tanaw na lang ninyo, kay makita man ninyo kung ma-video. Tanaw na lang ninyo unsang klase sa Bible, kinsay magsusulat, kinsa nga Bible scholar, para makita lang ninyo igala. Okay, balik ko na to. Ang akong tema, pamatudaan ko nga ang seventh day, diha sa Genesis 2:3, is absolutely Saturday. Usbon ko,
kining akong gipamatud-an nga 70 Saturday ni. Muna akong gipamatud-an. Ginungagan ni Brother Lito og absolute, no? Duha maming affirmative ani. Kaya siya may nagdugang sa absolute. So, ini nga tema nako mga pinalagay igsoon, pamatud-an ko nga ang 7th day, diha sa Genesis 2:3, naka-focus min sa 2:3 sa Genesis Saturday na siya. Ako'y nagmatuod. Akong gipamatud-an man pa niya. Heretic guno na siya nga teaching. Di man na heretic ng Genesis 2:3. Magdebate dito kung basahon ako dito. Debate galing eh, doon ay pamatuod. Doon ako'y basahon, doon ako'y pamatudan. Debate bitaw ta. Kay kung basahon pa na ako dito, human namang debate. Muna di lang sana ako basahon diya diha. Kaya hindi sa mahuman ang debate. Kaya ganina lang tang nahuman ang debate, kung nibasa pa ko da yun, kaya mo may mong gusto. Okay? Usbon ko, and God bless you the 70. Ang gipalalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw. Human siya pagtrabaho sa nung kadlaw. Kining ikapito, matod pa sa record sa reference sa Sabbath Britannica. Mauni ang original 70 on which God rested upon completing the creation. So klaro igala. Klaro kayo nga kining 73 nga Saturday, mauni ang sa original nga 70 na ang Diyos nagpahulay. Human sa iyahang paghimo sa creation, paghimo niya sa kalibutan. Human sa iyang paglalang, nipahulay ang Diyos. Mauni ang 70 nga ginganlan og Saturday. Ang naghatag Saturday, matupan niya ang Roman calendars na siya. Naghatag Saturday ang ikapito. Wala man may problema na asa na nagikan ng kanang kalendar, iyang gisaysay ganina. Nagikan sa Egypt ngadto sa Babylonia ang tod nga 1582 ang Gregorian calendar. Wala may magdebate sa mga tuig sa paghatag kalendaryo. Ang akong gigamit ang kalendar tungod kay ang kalendar nagpamahayag ng ikapito sa Saturday. Og ang Genesis 2:3, ang ikapito diya gisbutan. Muna nga akong gipamatud-an nga kanang gisbutan nga ikapito kanang 7th day diya sa Genesis 2:3 mo nang Saturday. Kay matud pa sa kalendar 7th day Saturday man. Matud pa sa Bible commentary sa Easy English, yung diri, God made the 7th day special. God made us like himself. Yung diri, after we work for 6 days, we need our different days. Just keep in the Saturday, the 7th day in the week. Klaro mo na. Ang mga audio mo'y nagbantay na ito. Pero wala mami magdebate sa mga audio. Ang among gidebatihan, kining ikapito nga Saturday. Kining 7th day nga Saturday. Muli among gidebatihan. Unya gipamatud-an sa daghan kayong mga diksyonaryo ang Merriam diksyonaryo kang Webster Merriam Webster dictionary. Definition niya sa 7th day, advocating or practicing observance of Saturday as the Sabbath. Klaro man igala. Klaro man diya. Ang definition sa 7th day. Okay, okay, so sorry kayo ha kay ang time kay na 10 minutes na ko ba 5 minutes ram nitong rebuttal. So anay nabilin nga 4 minutes. So ato na lang ning i-time bro, no, baski napakapina na tog isa ka minuto ang imong oras. Nakalimot ko nga rebuttal naman dai ni. So pasensya kayo. Na-set gyapon ako sa 10 minutes. Okay, so brother. Okay, brother Binbinido bro, paki-take over bro. Okay, daghang salamat bro. Bantog bitaw na tingako sa oras kay Roman og 10 minutes ang imong nakuan. Lagi. Karon ako nakabantay 10 minutes man dai ni. Okay, sige lang. Awa mo gyapon problema ni atong mga nagsunod na po ko sa lubang, wa pa mundang. Mo gyud. Okay, bro, Lito. Okay, acknowledge. Acknowledge. Sige na. Okay, sige sa imong pagtingog, busugod ang imong pila to ka minuto, bro Parts? 5 minutes. Okay, 5 minutes. Okay. Okay, mga Ikson, mga Igala. Kini atong bang mga kung mabantayan ninyo ang iyong mga argumento, dala gulat-gulat na lang, no? Kaya antod karon, wala niya mahatag ang Bible version na mabasa ang word for word niya sa Saturday diya sa Genesis 2:3. Wala niya mahatag. O wala po siya makahatag o pangalan sa theologians na nagpadayag ka ng 7th day diya sa Genesis 2:3 literal na Saturday. No? Tungod kay pila ka adlaw na akong ginapangita ka ng mga duha ka
butang mga igala, mga igsoon, wala gid ka na ako na ta, no? Sa mga Bible scholar, mga ancient Bible scholar, o mga early Christians, wala gid sila nagpadayag na kanang dawas na Jesus dos Tres Saturday. Ano? Gani, nigamit siya o Leviticus 23:3, kana siya, mga igala, mga igsoon, ipirado man kana sa Sabat sa mga Hudiyo. Unsa man dayang Sabat sa mga Hudiyo? Claro, nga remember that you were slave in the land of Egypt. The Lord your God stretch out his hands, keep out from the land of Egypt. So, therefore, you are commanded to keep Sabbath. So, mo ka ng rason, mga igala, mga igsoon, nga mga Hudiyo, mga Israelita, nag-keep og Sabbath, isip paghandom o commemoration of the real liberation from the land of Egypt. Kung kana Saturday man, na fall man sa Saturday, kana, preparado kana sa Sabbath, sa mga Israelita, nga mo ipaghandom sa mga, sa ilang paggawa sa Egypto, dili ka na repirado sa Genesis 2:3. Recalling lang into the recalling lang sa creation, tuon kay ang mga Hudiyo, kinangasan mo trabaho gunung kaadlaw. Base sa Exodus 20:11, ang Diyos nagtrabaho sa unong kaadlaw. So, ang mga Hudiyo, sab, trabaho gunung kaadlaw. Wala mag-ihap ang mga Hudiyo o gadlaw sa mga adlaw sa simana, kundi nag-ihap sila o gadlaw sa ilang trabaho, ay sila magpaulay. Hindi man ka mo paulay kundi kahago. No? So, kaganina, ganina rin ko nagulat ang mga igala, mga igsoon. Gani, dili ang Diyos may naghatag pulong sa Saturday para imong ikuniktar diya sa Genesis 2:3 nga iya ka ng buhat. Iya ka ng creation. Dili gikan sa Diyos ang Saturday, mga igala, mga igsoon, para imo ka nang ikuniktar diya sa creation. So gani, yan kung man siya nga yakin ang gitugangan ng Saturday, sa ato pa, iya-iya, rakin eh. No? Gani, di gani siya mutubag kung kiniba adlaw, basi ba sa adlaw sa Diyos o basi ba sa adlaw sa tao. Kaya ng Genesis 2:3, mga igala, mga igsoon, wala pa may, sa kaunong adlaw raman ng tao. So katong the previous days, kinsin mo itong adlaw. Kaya wala pa may tawa to, katong lima kaadlaw nga creation, kinsa man tong adlaw, wala pa may tawa to. No? Mukha na ang pangutan na siya, basi ba ka ni sa adlaw sa tao? Yung siya layo, wala ko niyan sa kuwan. Genesis 2:3, basi ba ka ni sa adlaw sa tao? Pero may bala na to, na kinihinisis 2:3, asa gibasi? Asa kinihibasi ng adlaw? Para may bala maasuta na to ang kamaturan. Wala man siya gilipang lata ng mga ebidensya. Ang ato diri, kamaturan. Kung kamatuoran ang atong pangita, maglatag kita ang ebidensya. Sama sa korte. Magpamatuod ganita sa korte. Ado na kita ilatag ang ebidensya. Kinisama sa korte, ado na i-debate ng mapangitabo. O ado na i-debate pangitabo, maghatag kita ang ebidensya. Siya wa pa man sinahatag kung sa abortion. No? Ang iyan tanang ipanghatag, mao ang repirado sa Sabat sa mga Hudiyo. Dili kini, mao ang sa mao dili kini mao ang Genesis 2:3 nga gipanganlan og sa Lord. Tungod kay wala pay pangalan sa adlaw niya anang panahon na og wala pa koy kalendaryo busa dili mahimong basihan ang kalendaryo. Roman Gregorian calendar is yes Catholic calendar pero wala nagtudlo ang Katoliko nga mao kanay basihan sa Sabat. Wala pud magtudlo ang Dios nga ang kalendaryo mo basihan sa Sabat. Nga anong diaman mo sa kalendaryo magbase kinsa may nagsugo sa inyo? Okay, time. Huh? Okay, time. So, salamat ba? Okay, so, mga igsoon, kining itry na ko og pasulod ang katong mga mangutana, no? So, murag naa may problema siguro ang FP karon kay dili man ka pasulod og new members. Si Buhi nga Paglaom og si Brother June Alcordo unta ang musulod. Pero sa oras nga magpasok ko sa ila ha, na may kuan na ay kanang unsa ba kining notification nga dili
makapasulod sa ilaha. Muingon man o can't add members, could not add new members, please try again. Okay, so mo hatag na lang taghigayon sa second stand nga asa sa cross-examination within 5 minutes. No, muna o cross-examine si Kuan, si Brother Doc Laeg, tapos mo sunod o cross-examine gyapon ang negative. Instead nga pasudlo na to ang atong mga listeners karon, so wala may maka dili man ta makapasulod o mga gusto mangutana unta live no sa atong mga speakers. So mo hatag nagyapon tag higayon nga second stand sa cross examination, muna ang affirmative to negative, then after sa 5 minutes mo negative to affirmative na punta. So Brother Moderator, go ahead. Okay, daghang salamat Bro Pard. So do na po din slide pangutana no? Yes, instead nga ang mga mga listener dili man ta kapasulod, so kay naay technical problem ang Facebook siguro. Ganina ra ko sige try, so dili kapasulod. So diri sila na lang ang tagaan nato og panahon kay mao man pud na gisabutan ganina kung pwede pa ba mangutana sa second stand. Okay, so Bro Moderator, okay. Muna ang affirmative sa cross examination sa rebuttal time. Sa si Doc Laeg ang muna og cross examine. Okay, so daghang salamat Bro Doc Laeg. Okay. Sa pag kami sa negative side. Okay, salamat Mr. Moderator. Okay, sa imong pagtingog mag-start ang imong 5 minutes. Go ahead. Okay, salamat kayo. Una pagutana Brother Roselito. Kining compact Bible commentary. Nga gingon das top is Saturday. The next day is the first day of the week. In this butan diri nga Saturday, first day of the week, Sunday. Mo yun ka nga insakto ning compact Bible commentary or sayop ang compact Bible commentary? Tubag. Kung yun na ako na kay basi ka na sa Jewish sabat ang gisgutan, dili ang creation. Wala siya, wala naging unang kumpak commentary nga ang Genesis 2-3 absolutely Saturday. So mo ka na ang akong tubag. Okay, salamat. Follow-up nga pangutana. Kay uyunan man nimo ning compact Bible commentary nga ang Sabat is Saturday, uyunan po nimo nga kining Saturday gisgutan diri morning 7th day. Uyunan nimo na. 7th day sa mga Hudiyo, dili sa Genesis 2-3. 7th day sa mga Hudiyo, Jewish calendar. Dili sa Genesis 2-3. Ang atong subject matter nga naa sa Genesis 2-3. Kinanglan ka nimo yung kag 7th day, i-specificado ni mo ang Genesis 2-3. Today, dili lang 7th day. Ang 7th day, dagan kay 7th ka sa 7th day. 7th day, 7th sa Mokuyo, o 7th sa Genesis 2-3. Pero kung nag-Genesis 2-3, dili ka na Saturday. Mawa ka ng tubag. Matod pa rin mo. Oh, tubag pa ka? Okay, na, matod pa rin mo. Oh, matod pa rin mo, nga ka ng Genesis 2-3, dili yun na Saturday. Na ako'y basahon. Akong basahon na. Nag-ingon dire. And God blessed the seventh day and sanctified it, because then in it He had rested from all His work, which God created and made. The Sabbath, or seventh day, or Saturday, the last day of the week, is meant by God to be a type of the salvation rest, which one find in Christ, that the reason it was a part of the Ten Commandments. Muto kaling ako ba o dili? Clarification, Mr. Moderator. Wala man siya namang galan o libro o referensya asa niya gikot. Pwede ba nato sa taon na asa niya gikot o ilang taon na po kung asa niya gikot? Okay. Bro Lok, palayon ko bro. Ito lang libro. Okay, salamat. Mr. Moderator, pwede, palayon ko connect daw ni Roland Pard. So, pwede ba na kung i-open ang camera? Yes. Kaya di man ko ka-umusent, ani. Pwede ka na. Ipatanaw na ko ang... Pwede, okay. Salamat kayo. Madali ha. I-open na po ang camera.
Okay, sige bro, sige bro. Okay, okay. Muragit-ngit man. Atong ablihan kay muragit-ngit. Okay. Aron makita sa akong gibasihan. Sige, go ahead, Doc. Go ahead, Doc. Okay. Finish ang imo. Paki-on sa imong kamera, Doc. Kailang oras na bilhin, Bro Parts? Kailang maklaro? 2 minutes and 19 seconds. Okay, i-open yung kamera, Bro. Doc, i-open yung kamera, Doc. Hello. Yes, Doc. I-open yung kamera. Hello. Open na, open na. Wala pa man. Naka-off kana, pa. Maklaro, kana. Naka-off pa yung kamera, Doc. Pislita ang kamera sa imo tubangan. Yan ang sign nga kamera. Tapos, na ay kamera sa lip. Kana. Fantastic. Kana, Doc. Klaro na ko, klaro na ko. Oh, klaro na ka. Kuang kalo. Okay. Kuang kalo. Kana. Okay. Klaro. Ipundo sa Doc, ha. Litoy, bro, reso nito, nakita ni mo. Samaw man, samaw. Blood. Blood. Oh, kana. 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 Okay, expositors. Exposition, study Bible. Expositors, the expositors. Study Bible. Okay, the expositors, study Bible. Okay, okay na Doc. Agong page siya itong basahon. Agong ipatanaw ang kuan. Agong gibasa ganina. Ano na akong gibasa, Genesis 2. Klaro? Blood. Oh, blood yun na kay naka-share man ta. Okay na Doc, basa Doc, at least nakay gipakita. Unya ang iyang si Jimmy Swaggart. Si Jimmy Swaggart ang iyang Bible scholar na. Okay. Noted. Naging on the race sa Hilites. Those three. And God blessed the seventh day and sanctified it because that it he had rested from all his work God created and made. The Sabbath or seventh day or Saturday, the last day of the week, is meant by God to be a type of salvation with one time in Christ. That's the reason it was a part of the Ten Commandments. Mauna siya ang nasulat sa Genesis Kapitulo 2, Versikulo 3. Okay, so ito yung pangutana ni Mudia. Muto ko ba siya sa akong gibasa? Okay, bro, lito. Kaya pa okay, tubag. Tubag. Okay, tubag. Go ahead. Okay, tubag. Tuwa na ako nga kana referado sa Sabat sa mga audio. Ha? Referado sa Sabat sa mga audio. Genesis. Yang Genesis 2:3 man di ang gihikan ng 7 raman. Ang iyang gisumpat na doon na may kaniyo. Di mo na, di ulam na ikuan. Sabi na. Hello. Wala. Pwede. Ba object? Okay, go ahead, objection. Okay. Ang akong gibasa, matod pa niya, wala ko'y nabasa daw Genesis 2. Stress nga sa Saturday. Karon kay doon na naman ko'y gibasa. Akong gipang... Basa. Counter-objection, Mr. Moderator. Counter-objection. Okay, counter-objection. Go ahead. Dili na iklaro ang tubag. Nga, muraga usabon lagi niya ang mga pulong lagi. Dili iklaro ang tubag. Usabon lagi niya ang pulong lagi. Muna wala daw ko doon. Lahi man ang yung ibang istorya sa ako lagi. Counter-objection, Mr. Moderator. Counter-objection. Go ahead. Okay.
wala man ko mag-imo man ang sulti. Nagsulti pa bitaw ka nga sa hudi una siya nga tatuldi. Dili reparado sa Inesis 2-3. Unya akong diba sa Inesis 2-3. Mo nang ipangutan na tika. Pinabasa naman ni Ingol bang kagalina na ako mabasa. O tinood bali. Muli ako pagkata na tinood bali ako gibasa o batak ni. Ang objection, Mr. Moderator, klaro kayang gistorya ka ganina. Ningon daw kuno ko nga wala ko na mabasa sa Inesis 3. Categorical ba na? Tinood ba? Batak mo bali ako pagkata na. Okay. Ba, bro. Go ahead. Dito ba ka na ako categorical? Ha? Tuwa na ako nang aripirado ka na sa mga Hudiyo nga Saturday. Ha? Ang Hinsdor stress wala pa ipangalan dia ang gibutang dia 7th day reparado sa adlaw sa pagpamuwat o trabaho. Mao kana ang tubag base sa imong gibasa. Ayaw sa pa ang tubag ayo sa pagpayog. Okay, ano next question ta na. Imong dia Hinsdor stress ang yang ginanyo. Padayon. Ang komentary dia. O manang sa kingog. Mo follow up ako. Okay, proceed sa lahat. Tana, matod pa ni mo. Sa mga audio na. Inisig do stress ka na, reparado sa mga audio. Sa akong gibasa, naakabay na basa ang audio dire. O wala, kayo mo ireparado nga to sa audio. Naakabay na basa. Objection, Mr. Moderator. Go ahead, objection. Objection, go ahead. Minti ang akong ipang istorya. Wala akong mingon na inisig do stress, reparado sa mga audio. Wala akong mingon na iyan ang pulong. Ayaw po sa mga kumigong ganina. Ay sa, okay ko nag-uugip ako. Counter objection. Ay, Mrs. Dostres, may prelo sa mga diyo. Counter objection, go ahead. Counter objection, go ahead. Ako naman nag-object, bro. Ako naman nag-object. Katlang itong nga, uyan mo na si paliho ko signal, bro, Doc. Nag-reg. Nag-hebro na po. Bro mo po gag-hebro. Wait, di mag-robot. Dili, mag-robot. Hello. Ibrahano ng imong sulte, di klaro. Mag-robot. Morning. Okay. Klaro na? Hello. Hello. Padayon. Okay. Matod pa niya ka ganina, o matod pa niya mo ganina, nga uyo na ni Muli Saturday. Pero reparado sa mga audio, muna yung mong giingon. Gipangutan natin ka, Inesis 2-3 muna akong gibasa. Nining akong gibasa na akabay na basa din yung pulong audio. Naa o wala? Muna dito baga. Naa o wala? Categorical. Ako man tubag, wala man ko nagingon. Ako man tubag, wala man ko nagingon. Ang akong gitubag, base rapod sa pasakto nga pagsabot sa imong gibasa. Kay komentary man na, imong gibasa, dili man na lingigan mismo sa Biblia. Komentary man na. Sabton ta ka sa imong gibasa. Ang 7th day niya, base sa adlaw sa trabaho. O base sa mga audio, ang Saturday mo ang sapat. Kay katangin mong Saturday, di mo na tuloy-tuloy, na may period. Nagtawa imong gibasa, doon na may period. Sabat, Saturday, mga siya. So katangin mong kuhan, doon na may period. Busa, put lang ang pagsabot, put na put ang kuhan ng sentence. Kay wala din na tuloy-tuloy ng sentence. Gipasabuta ka sa imong gibasa. Mga tubag. Okay, last question. Okay. Last question, Doc. Last question. Matod pa ni mo, nga dili mabasa. Kay reparado ng Saturday sa audio. Kay mo na imong sulti na. Pero ang pangutana na ko ni mo, kay naadaman ko inabasa nga Saturday sa Inesis 2-3. Ang pangutana, kinibang akong gibasa, mao ba ni imong gisupak? Ang akong gisupak, mao ang imong pagsabot tungod kay sa Inesis 2-3. Dili ka na, tubag na isa, napakitubag. Akong gisupak, mao ang pagsabot. Wala man. Tungod kay ang Inesis 2-3, isa, naunsa man ni. Wala mo ko magtingog diri, katawa na mag-o.
Ang ini sa akong gisupak mo ang imong pag on sa mani. Mr. Moderator, para yung pag-controlling kay makapotol eh. Okay, sige, padayon sa pagtubag. Padayon sa pagtubag, bro. Wala may naghilabot ni Motoy. Uy, naghilom naman ni Dere. Sapaw ka, Brad. Go ahead. Ha? Okay, bro, Doc. Ato sa paminaon yung tubag, bro, Doc. Oh, wala man ko magtingog. Naghilom naman ko. Okay, padayon, bro, ito. Ang inis sa akong isopak, mao ang inis ang imong pagsabot. Ha? Ang akong isopak, mao ang pagsabot. Mingon ka nga, imong gibasa ang inisis mo stress. Dili ka na, Biblia, komentary ka na sa... Komentary ka na ang imong gibasa. Ayaw kami ang Biblia nga na sulat ng inisis do stress niya Saturday. Ang Saturday, ripirado sa mga Sabat sa mga Diyo. Sabat, Saturday, is ripirado sa mga Diyo. Dili ka na diya sa inisis do stress. Kaya ang 7 days do stress, dili ka na Saturday. Dili ka na Saturday, Saturday gala. Kay wala ka pa kay pangalan sa adlaw diha. Wala po ka na ang ni sa Diyos. Ambot asa na niya. Okay. Kutso. Salamat, bro, Lito. Natapos yung 1 minute sa pagtubag. So, last question naman to, bro. Last question na to. Ay, sige. Salamat. So, counter na po sa negative to affirmative, brother Roselito. Okay. Ika na po yung pangutana, Toy. Unang pangutana, ang inisis Diyos Tres ba? Ang Diyos ba nagkatag o pangalan sa day? Oo o dili? Sa pangutana, kaya naputol ganina, nawala signal. Okay. Masa yung pangutana? Base sa inisis Diyos Tres, ang Diyos ba nagkatag sa pangalan sa Tordi sa ka-seventh day? Sa seventh day, ipangandal ba sa Diyos o sa Tordi? Base sa inisis Diyos Tres? Oo o dili? Salamat kayo sa pangutana. Ako to bagon ha, maghilom sa dili na to dungagan toy ang Genesis 2:3 ang nasulat diha and God blessed the seventh day. Kanang seventh day di ang nasulat mo na igipamatud ang kadaghanan apil na ani si Jimmy Swaggart apil na ning Bible expositors nga gipamatud ang kanang seventh day sa Saturday na klaro ana. Ala, dili na ito dungagan nga ang Diyos mo'y nag-ingon nga ang 70 Objection, Mr. Moderator. Kaya ikaw, labitaw, nag-ingon na. Wala na. Objection, Mr. Moderator. Ayaw dungagi, ayaw dungagi. Go ahead. Mr. Moderator, iyang trabaho magpagtubag, dili pagkomentaryo sa akong pangutana. Busagay ko ng utana, kaya gusto taon ako iyang tubag. Di siya magkomentaryo sa akong pangutana. Huwag ko midugang. Nangutana ko, huwag ko midugang. Okay, balik pangutana. Pangutana. Base sa Genesis 2:3, ang nagatag pa sa pangalan sa Tori, Diyos. Oo or dili. Okay, 27 seconds to answer. 27 seconds to answer. Okay. What? Mutubag nga, hilang toy. Okay, basis 2:3, matod pa nimo. Ang naghatag sa ngalan ang Diyos ba? Oo o dili. Muna mo pangutana. Muna ang tubag, toy. Ang inisis lagi 2:3, dili na tudungagan. Muna tubag ha? Di na tudungagan. Ang nasulat niya 7th day ra. Kanang 17 nga nasuwat niya, muna akong gipamatud-an nga sa Tordi na. Unya, doon ako gibasihan. Expositor Study Bible, mga reference. Dili ang Diyos na ginoon diyang sa Tordi. Kung ang Diyos pa, magibasi pa magunta. Pamatud ang... Objection, Mr. Moderator. Napakoy... Okay, time na bro. Nahurot na ang 27, last 27 seconds sa pagtubag. Okay, so sila yung pagkutan na. Di na mo object? Yes, pwede pa baka ma-object. Go ahead. Okay, objection. Okay, pa yun. Ako, objection. Di lang isa mo komentaryo. Huwag ko nagdugang. Nangutaan ako. Huwag ko nagdugang sa gisulat sa Biblia. Nangutaan ako sa iya. Ay, hindi siya mo komentaryo ang nagdugang ko. Counter objection. Ano bang utang niyo? Ang Diyos ba? Counter moderator. O, dili lang. Mura akong pagyulat. O, okay, dili. Objection. Go ahead. Counter objection, Mr. Moderator. Go ahead. Ito bag. Ang akong tubag, simple biya kayo, ang nasulat diha sa Genesis 2:3, 7th day. Klaro, ana, ang nasulat sa Genesis 2:3, 7th day. Kung bitaw nga mong ipamatudan nga ka ng 7th day sa third day, dili ang Diyos naglitok og sa third day. 7th day ang gilitok diha, 2:3. Ipamatudan na mo, uban ni Jimmy Swaggart, Expositor Study Bible, o mga reference.
wa ko mag-ingon niya nga iyang didungagan. Ang akong ingon, dili nato, apil ko ana, dili nato dungagan toy ang nasulat. O klaro ana? Naunsa ba na toy? Sige toy, paano okay, ang pangutana toy? Sunod na pangutana. Base sa Genesis 2:3, ang seventh day niya, base sa Genesis 2:3, ang seventh day niya, base ba, nagbase ba kinisad sa tao o nagbase sa Adlaw sa Diyos? Ako naman ang itubag kanina, Toy. Gusto ka balik ko na akong tubag? Balik ka ang tubag. Kiwan ni mga tubag at charo. Ah, itubag ko na, pero di lang kaganahan. Mauni ang tubag, Toy. Kaya imong gibalik ang imong pangutan, ha? Balikon po na ako ang tubag. Ang seventh day nga akong gipamatud-an, wala ko magpamatuod o nakabase ba ni siya sa Dios sa iyang paghimo o nakabase ba ni siya sa weekly cycle sa kalendar. Ang akong gipamatud-an dire, matud pa sa tema, role number one, dili muli ko istima. Mauni ang tema, pamatud-an ko nga ang seventh day diha sa Genesis 2:3, absolutely Saturday. Mauni akong gipamatud-an. Wala ko magpamatuod kung asa siya nagbase. Nagbase ba siya sa creation, paghimo sa kalibutan? Nagbase ba sa semana sa kalendaryo? Wa ko magpamatuod. Nasabtan to. Okay, time. Next ako question. Ako lang gibalik ang imong... Next question. Ang sa imong pangutana. Mr. Moderator. Go ahead. All of my questions are not answered properly. So I decided to... I surrender na bitaw ang akong oras, murag i-end na akong oras sa questions. I-wave na nimo, bro. I-wave na ako. I decided to wave the time because it's time consuming, time wasting because all my questions are not answered properly. Okay, bro Farts. Okay, so respetuhon ta na iyang decision, brother. Mo-proceed ta karon sa final stand. Dili na lang ta mo basa og mga komentaryo kay hapit na launa na apay debate magsunod ani si brother J. Carlo Badinas og ang yang katbang si brother Wilson Ochea sa Seventh Day Adventist gapon. So proceed ta sa final stand. Muuna si brother Rosilito ang negative side karong utuha, bro Rosilito. Okay. Once again, yung adlaw kaniyo yung mga igala. So, time-consuming, time-wasting ang kininga class na debate tungod kay ang ako mga pangutan na puro wala kayo, wala direct na tubag. Kung nagsuta ta sa kamaturan, tungod at nag-debate ta pagsuta sa kamaturan, kailangan na to direct questions with logic. No? So, direct questions, direct answers. Hindi cancer sa atong na ito kinanglan. So, nakita na ako ang mga tubag sa akong katbang mga galak. Time consuming, time wasting lang kayo. Kingan, walay sakto nga wala nahatag ang sakto nga tubag sa akong pangutana kundi naglikay-lik lamang siya sa akong pangutana. Puro busa gaya ko sa gisigog, JK. Tungkol, ang yung tubag wala sa akong pangutana. Ado na ba yung Bible version yung nagbasa? Yun siya, muhatag ako. Antod ka ron, wala miyatag kung sa nga version. No? So, time consuming. Nagatagbag ang pangalan Diyos. Nagatagbag pangalan o Saturday ang Diyos. Ang yung tubag, 7 day. Kung nangutanan, nagatagbag 7 day. That's not my question. Sa 10 Saturday, the 30 ang akong gipangutan na. The subject matter, the subject of question is Saturday. Not the word seventh day, not the terminology seventh day. So ang iya mo, ito siya muhambak siya dito sa wala na akong gipangutan na. No? Ngayon mo, komentaryo pa siya, gidugang na ako. Nangutan na ako, wala akong nagdugang. I'm not adding to the Bible. I am questioning. Because that is my obligations, that is my part to question you. So, mo na siya, no? Nagbasi ba ang adlaw? Wala daw siya nagpamatuod sa basihan. Kung saan na ito pagpamatuod? Kung saan i-basihan ni Ining Adlaw? Kung saan na pagpamatuod? Hindi siya Saturday. Kung wala tayo i-pamatuod na basihan. No? Kaya mo yun siya kalendar, adlaw na sa tao. Mo yun siya ismana, adlaw na sa tao.
So, unsay ba siya? Ano ba kayo sa tao o adlaw kayo sa Diyos? So, ulit dahil, wala direct answer ang yung tatag sa ako. Wala direct answer. So, more on time consuming, time wasting. No? Kaya wala direct answer ang yung ipanghatag. Hulat lang. This is a debate. This is a debate. Ha? Paghatag, huwag ka matuuran. Asa man ka matuuran? Hulat lang. Dilig na na ang kamatuuran. Ipaulat pa niyo mo. Kita ang asinong kahayag. Kung kahayag ka, ipakita ang imong kahayag. Dilig niyo mo ipahulat, imong kanusan niyo, dagkutan ang kahayag. So that is the discrepancy in a debate, no? Tung kay wala kayo saktong response ang akong katbang. No? Ang yang yatag, ang giingon dito sa komentary, ang yatag 7th day. Yang namnay period. Sabat is Saturday. Compare to the Genesis 2 verse. It is referring to the Sabbath of the Jewish people, of the Israelites. Tungod kay ang obliga, ang commandment sa Sabbath, wala gihatag before the Israelites. Gihatag kini nga to sa mga Israelites after sila makagawas isip sa official na commandment, after sila makagawas sa ito. Kubinan kini sa mga Israelita. Wala kinigimong kubinan kaniad to pa. The seventh day in Genesis 2 verse 3 is wala pa'y pangatad pa kaniad to. Wala kalendaryo. Kung kalendaryo sad, adlaw na sa tao. Dili man nagsam ang Diyos. Wala na apil sa time and space para ipariya na ito o ihapang yung adlaw sa atong adlaw. Ang Diyos dilipariya sa ato, wala na langkob sa atong time and space para ihap na ito yung adlaw sama sa atong adlaw. No? Ang adlaw sa Diyos, kung naamang nga eh, Diyos man siya. Ang adlaw sa tao, 24 hours. Ay, nag 24 hours ko, 24 hours ko sa Diyos. No? Okay, so, time. It's not Saturday. Mo ka na ang okay, time na, bro. Moderator. Okay, dagang salamat, bro Parts. So, ma-proceed na to sa final stand sa affirmative side, bro Doc Laig. Bro Doc Laig, andam na ba ka? Yes. Imong 5 minutos. Yes. Sa imong pagtingog, start ang imong oras. Okay, salamat kayo, Mr. Moderator. Salamat kayo, Mr. Roland Pard, sa imo niyong gatagapanahon. Matod pa sa akong katbang kaganina. Nga wala kuno ta sa kamaturan, kaya wala kuno ta mutubag direct sa iyahang pangutana. Pero, mura man good og, dili, og ako ni siyang subaybayan, ako siyang sabayan, murag dili na siya debater. Murag maluoy ko kuming akong sabayan, kay pariyamin doon mawalas tima. Ang tema ramang God, pamatudan ko nga ang 7th day, di as Genesis 2:3, absolutely Saturday. Kasi nagpamatood ako, kasi nagpamatood ang absolutely siya, kasi may nagbutang. Niya sumala sa Bible, sumala sa Biblia o referensya. Tana siya na ko ganina, huwag ko na ako gidirik ug tubag, unsay version, Bible version, na akong basihan. O karon na, ipakita, the expositor study Bible. Klaro na, by Jimmy Swaggart. O klaro ana. Gibasa na ko, og matul pa nakasulat di 7th day ang unquiet because that in it he had rested from all his work which God created and matul the Sabbath of the signal on 7th day Sato. Okay. Sayang kayo. Hello. Signal bro Doc, palihog ko, plaster. Hello. Okay, padayon. Kana, klaro. Okay. Okay, matud pa sa record. Okay, matud pa sa among gidebatehan, nga among gikauyonan, nga kining 7th day moy among paakong pamatud-an nga sa Turkey. Nangutana siya nako ngadto sa
asa na gihatag sa tao ba na siya, sa Dios ba na nga adlaw, o sa tao ba na, wala may magdebate ana, kung sa Dios ba na nga adlaw, kung sa tao ba na, mo bitaw nga ako sa ingnan, wala na ta magdebate ana. Ang atong gidebatehan, kini 7th day sa Tordine. So dito ka mo focus pangutana, nga nung nasa Tordine. Karon gibasa na ko ang komentaryo ni Jimmy Swaggart sa Genesis chapter 2 verse 3. Sumpay yun na siya, Genesis 2:3. Nagingon, the Sabbath or 7th day or Saturday. Kining Saturday yung dimensyonan ni Genesis 2:3. O matod pa, the last day of the week. Ang Saturday katapos ang adlaw simana. Klaro mo na higala, nga gisgutan, huwag ang mga reflensya na gapamahayag. Nga ang 7th day Saturday, huwag mamilaing gidiskusyonan. 7th day Saturday, huwag mong gidiskusyonan. Dili siya pwede mangutanan ako kung gihatag ba na sa tao, kaya wala namin magdebate gihatag o dili. Ang among gidebatehan, kanang ikapito diha sa Tordi na. So ang iyahang negative stand ana, moingon siya, nga kanang ikapito diha, dili na Sabado, dili na sa Tordi. Kanang 7th day, dili na sa Tordi. Mo niya yung negative stand. Karon ang pangutanan niya, nangutanan siya na ako kung unsag yun ang adlaw na adlaw bagyo na sa kuan kaning gitawag og Saturday, adlaw bagyo na sa Dios o adlaw bagyo na sa tao. Kay wa pa kuno yung kalendaryo, bahala pag wa pay kalendaryo sa unang panahon. Kay atong gidebatehan dili man ang kalendaryo, ang atong gidebatehan kaning ikapito, kaning 7th day Saturday. Ang kalendaryo na to nagpamatuod lang na nakarang ikapito Saturday. Mo nang gigamit na to as reference. Unya mang imong drive sa imong final stand mo ra nahiubos. Kay wala kuno na ko gitubag og tarong gitubag oy pero di lang ko gustong madaot ang imong pagkadebatidor kay di as a debater di ko musugot nga ang imong pagkadebater mahimong mabutan sa di mao kay ang subject matter na to tinuod lang imong gidito Saturday ang 7th day Saturday unya moabot ka sa asa ihatag o ako kang sakyan na di ang role number 1 ato nang giguba mo nang wa gyud tika gitubag ti kag sakto. Wala yung wala ni katubaga. Kaya di ko gusto nga isip debater ka. Di ko gustong magguba ang imong pangalan as debater. Klaro man. Unya, maingong pagyug ka nga dilitat tactics ang atong gikuhat, wasting of time. Natural man yun nga mag-ibate, geta, mag-usik yung tagpanahon. Nagyong panahon atong usikan, ani. Huwag bitaw taman rabaho tungod aning atong giusikan ni nga panahon kay gusto tang mag-discussion. Pero wala ko mag-wasting of time para sa imo. Ako lang kang gitubag sa sakto. Alalang po na imong pangutana, wala naman na mutunong diya sa atong tema. Debater biya ka, sabalo ka kung si atong subject nga gitira karon. Mauna, toy, nga ako kang gitubag in ato. Pero nangutana ka, daabay mabasang Saturday, gipatahan na ka. Okay, time. Kaya po kamutuo. Kaya daay period. Okay, salamat Mr. Roland Pards. So, salamat Mr. Moderator. Okay, daghang salamat Doc Clyde o ni bro Hisaire Lito, no? So bro Roland Parts, ako ibalik nimo ang panahon. Yes, daghang keng salamat mga tinahod nga mga debaters karong hapuna. Congratulations sa inyong duha og diri natapos ang atong debate karong udtoha sa tema nga 7th ang 7th day diha sa Genesis 2:3 is absolutely Saturday sumala sa Biblia og referensya. So mga kahigalaan, kamuna lay mga musabot, kamuna mo timbang-timbang. Congratulations day once again, no? Healthy kayo ang atong debate. So unta sundugon pud ni sa atong mga uban nga mga kaigsuunan. Ug diri natapos ang atong programa ug atangin ninyo unya nga aduna pa tay programa nga musunod ani kang brother debate ni brother Wilson Ochea. Usa ka defensor adventista og ni brother J. Carlo Padinas sa ang usa ka CFD no mahitungod sa larawan or sa Dios diha sa simbahang Katoliko na Aba. Okay, so brother Jerry Laeg diha sa pagunting kay sa kamantuoran palihog kog dagdag po diha sa imong sa imong dapit. Okay na nga, salamat kayo Pards, kay ato nang sa ding hunungon eh, kay ato nang hunungon, kay natapos naman, kay nanang po ilain. Salamat lang ta sa puro kamatuoran, o sa ngalan na lang sa ato
paguting kay iskamatoran, daghan pa kaayo ning basahonon, pero unya na lang tang gabi eh, magmasahay ani no. Salamat tayo mga og RCC din atong na makita mga higala na dungan na po at sila pag mura naman sila pilap pero ilan na gintong style mga higala mo. Salamat kayo sa inyong pagpagalimut ang inyong kapaglaom sa kanginan. Ako bagayon wala kita'y mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan kundili pagdapig sa kamaturan. Thank you very much Spards o sa atong modernism na ito. Oh, thank you very much. Okay, daghang salamat Brother Jerry Laig sa pag-uting kay sa kamaturan. So karon ari pud ta sa pagpasalamat atong hatagan og yapon og panahon ang atong mga debaters nga magpasalamat diha kaninyo Brother Doc Laig. Doc, salamat sa Doc bago ta mag closing prayer. Doc. Hello Doc. Doc. Salamat kayo sa atong Moderna. Hello. Okay, go ahead, Doc. Go ahead, go ahead. Klaro na? Oh, klaro na, klaro. Okay. Salamat kayo. Oh, salamat kayo sa atong moderator nga patas nga pag-moderate. Maingon man, salamat kayo kay Brother Roland Pard sa iyang time nga gi-google alang nini nga debate. Salamat kayo sa ako ang kay sparring partner karon si Brother Roselito. Roselito. Og salamat kayo sa tanang tigpamati nga naga-support sa programa sa Purok Kamaturan o pag-uting kais kamaturan. Tigang salamat sa inyong pag-update kanunay o ang Diyos magapanalangin ka na itong tanan. Okay, salamat Brother Roselito Sabteniente. Okay, mayong adlaw. Salamat kayo Bro Binbinelo sa inyong pag-moderator, voluntaryong pag-moderator. Kani mo Bro Roland Pard, salamat. Kang Sister Susan Patiño, salamat kay sis. Kang Bro John Cubs, salamat kay Bro. Kang Bro Arnold Consular, salamat kay Bro sa inyong mga walay puas na pag-suporta. No? Ang Ginoo may manalangin kininyo. O salamat po sa akong kaatbang na si Bro Doc. Salamat kayo. O kaninyo mga ating paminaw o salamat po kayo dia. Salamat. Back to you, Bro Roland Pards. Okay, daghan kayong salamat. So, ato kining tapuson sa pag-ampo. Ato kining gisugdan usab sa pag-ampo. Akong hangyoon ang negative side, Brother Roselito Sabteniente, sa paghatag sa closing prayer. Sa ngalan sa mahan, sana si Espiritu Santo. Amen. Amen. Dalay ko ng Diyos. Salamat kayo sa mahan, sa imong pag-agyate ng panahon, pag-iguan ka na mo. Lord, yata ipada na kanon na imong kahayag o labi na sa katinaw sa mong sa mong matag kitabuhi sa mong panguna o sa mong pamilya. Dagan kayo salamat sa Diyos nga wala mong kami diyan. Hindi mong ipangayo, pinapagpiso mong Ginoo. Amen. Amen. Okay, so dagan kayong salamat mga kahigalaan. Congratulations, Doc. Congratulations po, Brother Roselito. At ang inin nyo unya, no? Siguro, alauna, imidya na lang ta magsugod kay Mukaon sa ta. Pati po ang moderator unya, si Brother Bian Gapon, wapod po ni Kaon. So mo manood to sa tadaan, so tanginin niyo unya no si, ang brother brother J. Carlo o si brother Wilson Ochea sa Seventh-day Adventist. So kini ang inyong Purok chairman sa Purok Kamaturan si brother Roland Pards. Manamilit kaninyo ang paghigugma, grasya og kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo. Iyan ang gibilin nganhi kanato. Ato kining puyan ubaniya og dalaygon ang Dios. Prodeo et Ecclesia.